Or ikatulo, pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Sa dili pa ko mo discuss, mangutana ko ninyo, kinsa may naay rosaryohan ninyo ani sa inyong bulsa? Maayo. Unya, kanang rosaryohan, bisan pa man og kanang ato nang gigamit, ato nang gibitay, sa akong experience sa pagsolemn gayud sa or pagsolemn ni Padre, pagkanta namo sa Salve Regina, bahalag nagkayabag og kantag Salve Regina, moana gyud ang poses. Hununga na Darwin, hununga na Edison, kay makabungog or makasakit sa dunggan ang iyang kanang bayhana. Nya, kanang pong rosaryohan, tanawon nato mga igsuon, kung kanang cross, tanawon nato kay ang satanic rosary naa gihapon naglibot or gipanghatag gihapon siya. Tanawon nato sa cross isig katumoy nga dunay adlaw. Unya wala siya'y endre. Makita na siya sa mga luminous nga rosaryohan. Daghan kaayo na siya. Pag last week dito sa office, naay usa ka madre naghatag og luminous nga rosaryohan, puro satanic rosary. Wala siya kabalo ni Ana. But through sa atong mga encounter, daghan gayon siya ng gamit anang satanic rosary. Nya kanang rosary was given to Saint Dominic in the apparition by the Blessed Virgin Mary in the 13th century. One of the church in Provence, France, this Marian apparition received the title of Our Lady of Holy Rosary. Ganina, while naglakaw-lakaw ko dari sa palibot sa simbahan, nakabantay ko rosaryuhan, nagikwintas, unya back-to-back ang cross. Mangutana ko ninyo, ang back-to-back ba nga cross giaproba sa atong simbahan? Kung naa mo ana, palihog kong surrender unya. Ikaduha, crucifix is not Jesus, but it is a beautiful reminder of His passion and great love for us. Sa akong na-encounter, daghan kayo nagsuot og krusipiho. Pangutana, naa ba po'y kumplito ba po siyang endre kanang krusipiho nga gigamit nimo? Kung wala na siya endre, palihog kog dispose or surrender na unya. Unya, ayaw gyud mo in town kasayang, mingon mo, mahal ra ba ni siya, Brad? Unya, inatag ra ba ni sa kumuan? Ayaw mo kasayang ni Ana. Kay based sa akong experience o nadungog nako sa solemn or sa pag-prayer sa office, mo na'y usa sa doorway. Sunod, kaning holy exercise water, holy exercise salt, holy exercise oil. Saint Teresa of Avila once said, I have found my experience that there is nothing formed by this, from which devil fly more quickly than from the holy water, also fly from the cross, but they return almost immediately. Certainly the power of the holy water must be great. Exorcism have recourse to the sacramentals if demons are hurt or weakened by the holy water. Exercise use it generously to facilitate the vomiting of ingested courses object like kayuma. The victim is given a little exercise oil mixed with the holy water. Exercise salt can be placed around the perimeter of the room, on the windows, window sill and doorways. Ang atong oil, only olive oil. Dili pwede kanang cooking oil or sesame oil or kanang lana sa lubi. Only olive oil. Baliko na ko ha, only olive oil. Kanya, paggamit ana, pwede nimo na ihaplas sa imong balatian o sa part nga nagsakit nimo. Ikaduha, pwede pod nimo imnon. Ikatulo, kaning asin, kaning asin, pwede pod nimo ibutang sa tubig nimo, kanang 5 gallon, pwede nimo ibutang unya ipainom sa whole family. Gamay ra siya nga asin kay rock salt pa nang atong ginagamit. Unya kung naamoy container kanang butanganan og sauce, ibutang na siya sa inyong bintana or sa four corner sa inyong balay. Unya kaning holy water pwede ninyo imnon. Unya karamihan kung dili ta makatug sa gabi,
pwede nato i-sprinkler ang holy water sa atong gihigdaan. Sunod, kaning miraculous medal is work an act of devotion. The miraculous medal is came about the result of the apparition of Our Lady to Saint Catherine Labor in November 27, 1930 in the response of the request of the Blessed Virgin Mary. Ikaduha, kaning brown scapular. Our Blessed Mother appeared to Saint Simon Stock and promised, whoever dies wearing this scapular shall not suffer eternal fire. It shall be a sign of peace and safeguard in time of danger. Kung nagamit ang brown scapular nga plastic, palihog kog dispose. Kung nakabantay mo sa mga Carmelites nga mga madre, kanang tela nga na silang atubangan, mauna siya scapular. Cloth na siya. Naay uban nga gisuksok sa plastic, bantay lang ninyo, na ay brown nga gibutangan na nila og brown scapular. Kakatong didto mi sa probinsya sa Mindanao, nangutana gid ko sa mga madre, sister, nagamit mo ani nga plastic nga scapular, bro, amo na siyang gibutangan og brown nga cloth. Kung wala siya brown nga cloth, palihog kog dispose. Kay nindot baya kayo ang promise nga naa sa brown scapular. Sunod, ang Saint Benedict Medal, honor and employed for centuries. This had been associated with many miracles as well as with the power of exorcism. It is used in many ways but always a protection against evil spirit. Karon fiesta ron ni Saint Benedict karong adlaw niya. Mo na tong pangayoon nato nga sa atong paggamit sa yang medal nga iya putang tabangan kana siya. Nya sunod, unya dili lang punta unta magpahuan mga igsoon nga nakabaluta nga paggamit aning mga religious items kay kanang kung wala pa na siya blisingi, dili pa man na siya matawag og kanang sacramentals or unya baliko nako nga ang rosaryohan tan-awon nato kung naa ba say klase sa rosaryohan is a satanic rosary. Unya back to back nga cross wala kana siya gi-offer sa atong simbahan. Unya ang atong gamiton nga oil is only olive oil kay malasahan gihapon na nato kay naay uban nga nagbaligya og kanang cooking oil. Nawanan gyapon na namo yang asin is only rock salt para dili siya mahilis og dayon. Unya kanang tubig pwede po na nato imnon. Anya kana siya. Unya ato lang pong tanawon mga igsoon nga dili lang punta unta mo palit og mga religious items kay nahuan taniya tan-awon pod nato kay naay kanang wan karon nga gigamit gid niya. Bisan pag kanang mingon ta nga giblisingan na nasa sapare, palitan niya siya, ayaw gid mo palit kay naatay sala ni ana nga saymuni. Kaya na-encounter nako, nangutana sa pagtawag nako, Brad, pwede ra ba kani nga nipalit ko kanang sacramentals unya giblisingan ako no ni siyang father. Nya mo na nga gingnan ako nga, dili man ta pwede mo palit o giblisingan or mo baligya kana siya. Kana atay sala nga saymuni. Kana siya mga igsuon. Hopefully mo follow ta sa Facebook page ni Father Darwin para sa uban nga mga katikisem sa atong simbahan kay dili man gyud namo tanan madadire sa inani nga mga talk. Daghan kayo nga magingon nga, bro, daghan naman ko kayo katikisem gyatinan. But para madugangan pa gyud ang atong knowledge about sa exorcism, mopalo ta sa punto per punto or sa Darwin Anuber Gitgano nga page. Adto man i-post ni Father Darwin ang mga katikism. Kana siya og mayong gabi pag-usap. Nining tagnaa ako mong ihatag sa sunod nga speaker
Kauban ni nako sa office sa St. Michael the Archangel Office of Healing and Deliverance and Exorcism, usa ka case officer. Unya usapod ka Catholic Faith Defender sa Diocese of Tagbilaran, Valencia Chapter, kung may lain si Brother Leo Rosete. Hello, mic please. Hello, mic testing. Hello. Sa dili pa mo istorya nga atong sunod nga speaker, aduna ko'y hangyo ninyo, maghilom lang ta kay mo feedback gihapon sa atong mga kaning nag-record. Hello. Palay lang kog hilom. Salamat ug mayong gabi. Maayong gabi kanatong tanan. Sa inyong kadaghan, nadasig ang team, nadasig si Father Darwin, tungod kay misuporta mo sa iyang lakaw. Ang lakaw gyud ni Father Darwin is to empower us, all of us, Catholic. Kakita na ang muhiling and deliverance sa atong pamilya o sa atong panimalay. Dili ta pwede nga mo dependent magsalig sa simbahan tungod kay ang simbahan universal. Ang bot ipasabot tudluan, entirety, kitang tanan. Dili maghinangol ang simbahan. Okay? Ang kulang lang nato is knowledge, ang kahibalo. Biblical man na. Nasa Usias chapter 4 verse 6, malaglag ang akong katawan tungod sa kakulang sa kahibalo. Niya mi din, brothers and sisters, dili aron mag-deliverance. Yani mi din dili aron mag-healing. Gianhi mi din aron ipaambit kaninyo unsaon pag-healing and deliverance. Okay? So ganina, gitudluan mo ang proper use of sacramentals. Karon, ang akong topic is about sacraments. Dili lang kita giayo sa lawas. Kini bang physical? Wala lang tataman dinhi. Ayaw ninyo na ang taman ra dinhi ang misyon sa simbahan. Kinahanglan ni nato nga atong alimahan pag-ayo. Kay sumala pa sa balaang kasulatan sa Ecclesiastes chapter 8 verse 8, walay makapugong sa kamatayon. All of us will die. And that is reality. Sa musugot at sa dili, kitang tanan mga matay. Sa Genesis chapter 6 verse 3, ang Diyos namulong,
Okay. So what is the food or pagkaon sa espirituhanon? Of course, unsa man? The Word of God and the Eucharist. Kung dinhi sa inyo karon, labi nang nagtan-aw nini nga online. Kung dinhi sa inyo karon, brothers and sisters, dili ka mutuo og pangumpisal o kaha nagduwa-duwa kag pangumpisal, sultihan ka nako, dili ka Katoliko. Kung dili ka mutuo nga kanang Eucharist or Eucharistia, tinuod nga lawas ni Kristo, gaduwa-duwa ka na, dili ka Katoliko. Mao nang pipila ka nato, dili mo simba. Ha? Get-take for granted ang Domingo. Mag-unsa man ko dito, daghang kay kog buhaton. Because you do not believe that Eucharist is the body of Christ. And that is the body of Christ. And that is the antidote. Muna yang gibilin. Karon, spiritual thinking or speaking, mangumpisal tang tanan. Kamong niya karon, nagpaabot mo sa milagro, nagpaabot mo sa mga words ni Father Darwin, please, ayaw inana. Si Father Darwin ay nasintro, nasa lipdan na ang tag-iyas kinabuhi, si Kristo. Do not be fanatic. Father Darwin is just only a steward. Wala siya mahimo kung wala si Kristo. Remember that. Please, ayaw kalimutan na. Kung na ayaw pagpanatiko, unsa man din yung pagtuo? Si Father Darwin redunggon kung mag-ampo. Unsa man din yung pagtuo? Si Father Darwin ray kamao mo ampo. Unsa man din yung pagtuo? Naaday gipihig ang Dios? Wala. All of us paminawon sa Dios. Sa atong pagpangumpisal, katapusang pitsa nga ikaw nangumpisal. Sala ang isulti, dili sakit, dili problema. Dayon absolution sa pari. Okay? Ingon anak mangumpisal. Dili kay mulit litaniya pa ka, akong bana, akong anak, ayaw ma. Sala. Imong sala ba? Ayaw ka ulaw pod. Ha? Mao na sa gitawag og konpisal. Unya, basig nagtuo ka nga wa kay sala. Beta, tas kamot be way sala. Oh, so kitang tanan makasasala. Okay? Kitang tanan makasala. Og nagkinahanglan tag kumpisal. Nagkinahanglan tag paghinulsol. Og nagpaabot na nato si Kristo diha sa kumpisalan. Iya tang gipaabot. Iya tang pasayloon. Iya tang tagaag chance nga mobalik kaniya. Apan kita mo'y gahi. Sa kumpisal. Brothers and sisters, kami nasad may regular nga confession. Kung wagi kay idea unsa imong sala, okay, ako kang taga-guide. Basta mo kakabalog unsa kung sala, Brad. O ka mangutana mo, Brad, o mo direct ni kus Ginoo, Brad, di na ko mangumpisal. Yes, you can. Pwede. Pero dapat binyalsin. Kada ada yang satong misa, mingon ng pare, sa di pa ta magsugod or aron maangayan kita, maandam kita nining misa, hinulsulan na itong atong kagalingon. Di ba? O nang direct confession. Kumplito ang misa. Sa imong pagpangumpisal, tan-aw mo ang imong konsensya o unsa imong gibuhat. Pananglitan, a very simple kayo nga gibuhat. Kanang dili ka mo simba og Domingo, sala na. Ha? O kanang nangumpisal ka nga wa ka nangalawat ka nga wa ka nagkumpisal. Sala na. Sala ang nagpuyo-puyo og same-sex marriage. Sala ang kining fornication. Sala ang all forms of contraceptives. Ikumpisa na kung nabotan ninyo. Sala ang abortion. Nanay,
nanay, o tatay, nanay. Kita mga tatay, di tak exempted ani. Kung ang atong asawa naka-abort, kita apil sa abortion. Kay nga naman, sa mata sa Dios, ang bana o asawa dili na duha, kundili, usa na lang sila. So what therefore committed by wife is committed also by the husband, because they are not only two but one. Sunod, mercy killing or euthanasia. Pananglitan, doon na kay parente. Nga wala na pulos. Kining mga kumatos, kining mga bedridden. Kining mga bedridden, kining mga buang nga nagsuri-suri dia, wala man ay silbi. We are not allowed to kill them. And that is called euthanasia. Oh, ug nakahimo ka na, kumpisal. Kunya na ay, niya ay sala nga nakumpiyansa lang mo. Naisala nga nakumpiyansa lang mo. Sala diya ay ang dili magbayad sa utang. Oh. Oy pala utang, bayad na mo. Kasala mo na. Muna inyong guide, ha? Guide. Dayon pagpamakak, kasina, pagdumot, o ang katapulan. Oy, kumpisan. Sunod, brothers and sisters, about the anointing of the sick. Nyana. Muna ni ang uban kaninyo nga miyanhi. Ha? Gani ang uban, gani ani, gusto na mauli. Pero naghulat gid sila sa blessing. Thank you very much sa inyong humbleness. Thank you very much sa inyong patience. So, dunganon ni Padre ang pag-blessing. Dunganon ni Padre ang pag-anoint, consecration of senses. Dunganon sa namo ang pagpanguha sa inyong mga habak, mga amulets, mga talismans. Tanan ninyong gipagtaguan dia, ngayong surrender. Amo ng dunganon og kuha. Iandam-andam na, ayaw na ihikaw pag-surrender. Kaya wa nakatabang ninyo. Okay. Dinita sa anoint of the sick. Okay. Sa ako nang ginong ganina, we do the reality, atong gisuwayan ang reality. Brothers and sisters, ako mismo, dawat anak ko ang kamaturan nga, mamatay ito. Mamatay. Sumala sa Genesis 6:3, I have 120 years to live. Nya 55 na ko. 55 na ko karon. Minus 120. Sa musugot ko sa dili, I have 65 years more to live. And that is Mona, muna kamutawran ako. Ako nang gidawat, sa 65 na lang katuig. Or, di pa ko kaabotan ng 65. And that is my reality. Di nito magpakaroon ng ignon. All of us. Let us face the reality. All of us. So the purpose of this ministry is going to heaven. Kita, langit ta. That is our final destination. That is our hope. And that is our home. Heaven. Okay? Dili pa ba igo ka nato ang pagbanhaw ni Kristo nga usa ka panaad, pasalig nga there is God and there is heaven. Di na mo mutuwa, no? Anaron? Nawala na sa inyo na nga pagtuo nga ang atong Ginoo miingon siya, naglakaw siya paingon sa Jerusalem, miingon siya, nagpaingon kita sa Jerusalem. Pagsulod na ko dito, patyon ko sa mga Hudeo o sa mga Romano, apan sa ikatulok adlaw, mabanhaw ko. Muyang gingon, pagkabanhaw niya, wa pagapon mo tuo ang iyang mga apostoles. Munang napugos siya pagpahikap, ingon siya kang Tomas, ayaw pagduwa-duwa daw. Ali, hikap ako. Gihikap yun? Gihikap. Ningon na si Tomas, my Lord, my God. Dili po ba naigo na to nga pasaling? I think it is enough. Nga prohiba nga doon ay Diyos. Hey, check. Tinud-o na to atong pagtuo. Tinud-o na to ang atong mga pasalig, brothers and sisters. I hope and we hope, all of us, itang tanan. I hope, langit kung tatapay na. Okay ra sa ako, brothers and sisters, kay musipyat mangyug ko. Okay ra sa ako. Ako'y di mahilangit, nya kamong tanan mahilangit. Okay ra. Pero dapat okay ra po sa inyo, ako rin mahilangit, nya kamo dili. May nang patas. Okay?
And now, the last, ang sakramentong gibilin ni Kristo, the last and the most important, ang iyang lawas. Kung dili pa na lawas ni Kristo, ang pari nga magmisa, kada misa, mahimo siyang bakakon. Yes. Mingon ang pari. Hello. Kini si Kristo. Di ba ang pari mingon? Kini si Kristo. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkite o panihapon sa Dios. Okay? Muna, brothers and sisters, kanang pari diya nga muisa sa hostiya, kung dili pa na si Kristo kanang yang giisa, ang pari nga nagmisa diya, usa ka bakakon. Yes. Hangtod sa pagdito nga magpangalawat na mahingon ng pari, lawas ni Kristo, ingon ka, Amen. Ayat niya ihatag. Please believe that is the body of Christ. Yan ang lawas. Ito daw. Wala na. Ayaw, nagsakit ka, sakit, ingon ni Ruin, kung makaya pa ni simba, uglaw. Wala ni tingog. Way tingog. Okay na? Rag na gamay, maputol-putol. So, mo man eh. Mamani ang atong ministry. Mamani atong ministry to cast out demons. Yata kita sa demon. Satan is real. Yes. Dilit isa. Mana ni? Usan na ni ka-atake. Satan is real. Yeah. Imagine, I speak of the body of Christ, the real diya siya sa Eucharist. Mora na, brothers and sisters. Mora na among ako personal nga tuyo na ko din paambit ang gituhuan. Gani ang ako una na kong estudyante, ang akong asawa, may una na kong maestra, may una na kong estudyante. Kay kung ako na ang akong pamilya dili mutuo ka nako, dako kay nang atamparos ka nako. Ha? So dini ko nagsugod sa akong pamilya. Kung tuhuan ko ninyo, so tuhuan sa ko sa uban. Kaayo tudluan ang pamilya because atong Ginoo San Mateo kapitulo 10 versikulo 36 ang pinakangilngig nga kaaway sa tao naara sa sulod sa iyang pamilya. So ako ang usbon kumpisal ta, dool ta sa sakramento, anoint of the sick, muduol tag pare, gamit tag mga sacramentals, dayon the last, the body of Christ. Unya nakoy idugang. Please listen, nakoy idugang. Nakakita mo ng among gibaligya diya nga Benedictine medals. Nandako ba nandako? Nandako nga Benedictine medals. Ibutang na siya sa pultahan sa inyong balay. Oh, ang iyang question, ang kanang prayer mo'y mag-atubang sa gawas, dili tong si Saint Benedict. Pero kung makaya nimo nga magbitay siya nga mo rotate, mas maayo. Ha? Nakaron. Kaya na naman mo Saint Benedict. Di ba? Na naman mo Saint Benedict. Ayaw ninyo hunaw na nga wala na yawa mo sulod. Kay nanay Benedictine medals, dawbig ang yawa nasa sulod, di pud kagawas. Ha? Kay ingon anak rabata. Ingon anak atong mga panghuna-huna. Ang bot ipasabot nga doon na kay Benedictine medals sa imong pultahan, ang bot ipasabot usa ka Romano, Katoliko nga Kristiyanos ug ang imong balay delivered na from the demonic. Human sa deliverance, ikaw mismo ang deliverance. Human sa deliverance, blessing sa balay, dayon kada bulan magpa-insenso ka, kada bulan muitsa ka og asin sa imong perimeter, kwarto, sala, kusina og CR.
every month, once a month. Nya kung doon na grabe gikay nga mga katingalahan kada semana. Okay? Kada semana. Pero simba pod. Kumpisal. Pangalawa. Okay? Kay sacramental sa mana, and that is secondary. And the primary is the sacraments. So I hope, brothers and sisters, kahit kunti, napatibay ko ang iyong mga pagtuo, tingali di ko kayo kamao manulti, tingali di kayo ko kamao magpakatawa, pero tingali kamao kong magpaambit sa pulong sa Diyos. O karon, brothers and sisters, ang atong ikatulong speaker, usa siya ka CFD. Siya ang among amahan or President of the Catholic Faith Defenders sa Tagbilaran Diocese. Unya, case officer siya sa St. Michael the Archangels. Atong dawaton sa masipang pagpat. Wailain, Brother Kenneth Joseph. Ang yang topic about demonic attacks. Mga atake sa demonyo. Time out? Okay. Muna ang yang topic si Brad Kaloy. Unya. Okay na bro? Okay? Akong yatag sa inyo, Usbor Pag-usap, Kenneth Joseph Aboyabor. May gabi ka na itong tanan. Murag yung attack tas demonyo aniron. Ano? Kung na gani diferensya, niyo na atake tas demonyo. Mo na mo yung demonyo, ako na lang dyan tanan. No? So in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, Amen. I forbid in the name of Jesus Christ any demonic interaction and any demonic communication. Lord, seal this whole place, all of us here, with your blood of your Son, Jesus Christ. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So, once again, may gabi ka na tuntanan. Ang demonyo, maghisgot man tag demonyo ani, masukog yung demonyo na to ani, kay siya sige na tong chismisan. Ang pangutana na to, nganong nagkatapok man ta dinhi karon? No? Kay nanginahanglan tag kaayuhan. Sakto de. Ang pangutana, aduna ko'y nabasahan, bagko pa lang nako nabasahan karon sa nagtuon ko. Diya sa Baltimore Catechism, number 2, question number 7. Ningon dito, of which must we take more care? Our soul or our body? So nangutana day siya mga igsuon, nangutana diha sa Baltimore Catechism, unsa man ang ato karong gihatagan og dakong importansya, ang ato bang kalag o ang ato bang lawas? Kay kung ngani ni mga igsuon, miani ta dinhi tugod kay gusto ta maayo. Mo to nangutana ko ganina, asa man dapita ta maayo? Unsa may gusto na tong kaayuhan?
unsa may atong importante karon nga ato gayud nga pangayuos Ginoo, kaayuhan ba sa lawas o kaayuhan ba sa kalag? Libog na sila dagan nagayuhas lawas, kayo wa na magkatugma unsay gustong pangayuos Ginoo. No? Tanan ato ni gipangayos Ginoo. No? Kay gusto pa man ta mabuhi ning kalibutan na. No? Pero kung maayo man gani ta atong gipangayo ang kaayuhan sa atong lawas, pero atong inumduman mga igsuon nga ang atong lawas aduna gyud ni katapusan. Di ba? Aduna gyud ni madugta ning atong lawas. Pero adunay dili madugta. Unsa man? Ang atong kalag. Nangkaron, akong usbon ang pangutana, unsa may inyong pagayuos Ginoo ang kaayuhan sa kaayuhan sa lawas? Lawas o kalag. Karon, duha gyud. Mao nis gipapili kay gugutom siya ba? Gipapili unsa may imuha, gigutom siya nya nang ginahanglan po kwarta. Nya gipapili siya sa duha. Unsa may imuha? Kwarta, litson. Nya kay gigutom man siya. Aningon siya nga ginahanglan po siya kwarta. Nya ningon na lamang siya nga pwede litson ya pakapinilag kwarta. Para mao ni karon nga lawas o kalag. Nan karon naghisgot man ta ani about the attack of the devil. Unya kini karon kay ang yawa kay naglibot-libot man ni nato. No, sama man ni Siyas Leon nga nangitag tukbunon. Ya karong adlaw naglibot-libot na to na. Unya ani na nato masukod karon kung kita iya bata sa Ginoo, iya bata siyawa. Ha? Kay niingon diya sa Juan kapitulo 8 bersikulo 47. Kung kita iya sa Dios, mamati tas pulong sa Ginoo. Ang dili iya sa Dios, dili mamatis pulong sa Ginoo. No? Unya katong yawa kay di man to iyas dili man to iyas Dios, kay di man to matis pulong sa Ginoo, masuko. No? Masuko man to siya. Pero kita gusto gyutang mamati sa pulong sa Dios. Kanang tao ron diya nga gaduka-duka, iya na dili na iyas Ginoo. No? Ano ni masukod na to karon? Nga kita iya ba sa Dios o gusto ba ta niining kaayuhan sa kalag ug lawas aron lang sa pagpamati? Kaya nga naman, daghan dito sa office mga igsuon, samtang nagkatikisim, ni adto dito kay nay problema sa lawas, masakitod, pero sa panahon nga nagkatikisim, nadawat niya, na-absorb niya, wa gani siya i-deliverance na ayo ang maong masakiton. Di ba? Nya karon kay ang yawa kay disturbuhon man karon. No? Mao na mga igsuon nga kiniding atong pakig-away karon nining kalibutan na dili ta nakig-away diha sa atong isig katak. Kundili nakig-away ta karon diha sa daotang espiritu. Mingon si San Pablo sa Episo, Kapitulo 6, versikulo 12. Nan karon, dinhi mga igsuon, adunay duha ka atake sa yawa nato karon. Ordinary attack and extraordinary attack. Unya kining mga atake mga igsuon sa yawa nga ordinaryo gyud kaayong atake maone. Karon, ato basahon na. Sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 15, ngadto 16. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan,
Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, paminaw, kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod-nong kahidlaw. Unod-nong kahidlaw, tanang gikaibgan sa mata, tanang gipasigar mo sa tao, dili kini iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Mao ni mga igsuon nga naa diha ang ordinaryo nga atake sa demonyo karon. No? Ordinaryong atake sa demonyo nga wa na to mahibaw mga igsuon nga kita giatake na diay tas daotang espiritu. Una, tentasyon. Nahibaw ta nga unsa ta nga gitintal siyawa karon. Samas pagpangawat, una nga tintalon mga igsuon nga dili ta makapasar sa balaod sa Dios, una ni anang 10 Commandments. No? Na ang garbo, na ang mga kahidlaw, kaulaw sa lawas nun nga kahimtang. Mga tentasyon nga iya sayawa. No? Daghan mga igsuon karon nga sa among mga pag-obserbar sa ministry, sa deliverance and exorcism, daghang naposes tungod lang sa ordinary attack. Dili lang ni adtong mga openings nganong maposes ang tao, adunay oppression, adunay obsession, dili lang niyana, kundili gikan siya sa ordinary attack sa demonyo. Nga wa na to mahibaw nga giatake na di ay ta. No? Ikaduha, kining gitawag na to accusation. Kana kusog kita mo accuse sa atong isig katao, atake nas demonyo, simple attack ra kaayo. No? Muna ningon si San Pablo ganina, unsa to sa Efesos 6:12, dili ang tao ang imong kaaway karon. Ang atong kaaway dili ang tao, kundili ang daotang espiritu. Nganong nag-away mo? Tungod sa usa ka buhat sa daotang espiritu nga mo'y hinungdan nga kamo nag-away. No? Tungod ni anang accusation. Tungod anang paggama-gama og istorya nga makadaot sa imong isig katao. No? Kay ba mo mga igsuon, unsa kaayo kadako ang mga sala, batok sa Espiritu Santo? Tungod ka na sa atake sa demonyo. Kay ba mo aduna rabay unom kadagkong sala nga maoy nakapahimulag nato sa balaang espiritu o sa Dios. Una, kanang gitawag og impugning the truth. Unsa man na siya? Kanang pagduda sa hinahibal-an nga kamatuuran. No? Ano na daghan karon mga igsuon nga aduna pagduha-duha sa deliverance and exorcism. Adunay mga kaigsuonan nato karon nga aduna pay pagduha-duha mahitungod kung unsa gayud ang simbahan karon. Mo nang daghang nahibulag sa simbahan tungod sa pagduda. Mao kana ang sala batok sa Espiritu Santo nga mao kanay sulsul sa daotang espiritu. No? Kay natintal ta, gigamit ta sa daotang espiritu. Mo na mga igsuon, ikaduha, kanang dagko na gining sala, unom ra ba gyud paminaw mo.
despair of salvation. Kanang kawad-an ka sa paglaom sa kaluwasan. Mo na mga igsuon nga tistingan ganit daghan tag mga sakit, daghan ang mga problema, mo na hinungdan nga adunay murag mawa na ang atong paglaom mahitungod sa kaluwasan. Hantod nga moabot ang panahon nga ang ordinary attack kanang aduna na kay doubt, di na kaganahan, murag aduna na kay lahi na ba imong hunahuna, negative na kayo ang imong hunahuna. Nawad-an na ka sa paglaom sa kaluwasan. Kung nawad-an na gani ka sa paglaom sa kaluwasan, mga igsuon, mao ka na ang nawad-an na ka sa pagtuo ni mos Ginoo. No? Mao na dagko kayong sala batok sa Espiritu Santo. Nya mao man na karon bisag ing-ana nga paagi kay ordinary attack man na nagibuhat sa yawa diri nato. Paminaw aning ikatulo. Presumption of God's mercy. Ano ha? Unsa man ang presumption of God's mercy? Kanang paggamit sa dautan sa kaluoy sa Ginoo ba? Imong gigamit, naggamit kag buhat nun nga ngilad nga buhat nun, kay ang imong una nga ang Ginoo grabe ang iyang kaluoy. Ako ni buhaton bisan tuod og sala ni nahibaw ka nga sala ni, pero ako ning buhaton tungod kay nahibaw ka nga ang Dios maluluyon. Pero nahibaw ka nga kana siya sala. Unsa man na siya? Atake sa demonyo nga gilingla ka. Imong gidaot ang imong pagtuos Ginoo. Imong giabusaran ang kaluoy sa Ginoo. Mo nang daghan karon nga halos grabe ang sakit, grabe ang gibating sakit tungod kay nahibaw siya nga kini sala pero nagpadayon kay ngano kaluy-an ra siya sa Ginoo. No? Sige kag kalawat niya, sige kag buhat og sala, kay ang imong unahuna maluoy ra kanako ang Ginoo. Monay sala batok sa Espiritu Santo. Ikaupat mga igsuon, kining gitawag og envy at another spiritual goods. Sa man ni siya? Kaibog sa espiritual nga mga bahandi sa uban. No? Unya naa man na wa ka mahibaw ana nga giatake day kas demonyo anang mga pamagiha. Unya kining gitawag og ikalima, obstinacy in sin, pagkamagahi sa sala. Kining pagkamagahi sa sala mga igsuon, kini bang gitawag ni siya og enticement, kanang sala nga nakatapot sa kalag sa tao nga dili nato mabuhian, nga kada adlaw lang nato ni mabuhat nga sala. Unsa man? The 7 capital sin. Unsa man ang 7 capital sin? Pride, envy, anger, sloth, lust, greed. Grabe, no? Mo na mga igsuon. Unya, kinira bagyong mga dagkong sala na dinhi nakaatapot ang mga attachment spirit, nga mga high rank spirit. No? Mo na mga igsuon niya, ato ning bantayan.
Ikaunom, final infinitence, katapusang pagkadili, magbasol. Nang katapusan na lang yun ba? Kanang gabi na kayong garbos tao. Bisag muna na lang. Di lang yun gihapon kapasaylo. Di lang gihapon magbasol. Di makahatag o kapasayloan sa uban. Mao na'y sala, batok sa Espiritu Santo. Temporary attack, pero dagkong sala. Sala, batok sa Espiritu Santo. No? Karon, kini di ay ikaduha mga igsuon, atong inumduman nga aduna tay natural cause nga sakit ug aduna tay preternatural cause. Preternatural illness ug natural illness. Ang natural illness mga igsuon maoning aduna tay sakit sa lawas tungod og hinungdan ani tungod kay hinabako, sakit sa lungs, tungod kay sigig inom, nadaot ang atay, grabe mukaon og humba, high blood, grabe mukaon mo inom og tamis, diabetes. Mauna siya'y natural illness. Pero adunay preternatural illness nga dili siya kasagaran o kasarangan nga sakit tungod na sa atong mga occult contamination. Kung sa maning mga occult contamination, kining gitawag dato mga igsuon nga adunay nakahugaw sa atong pagtuo nganhas Ginoo. Mao nang aduna nay mga openings nganong ang tao adunay demonic obsession, adunay demonic oppression, adunay demonic infestation, adunay demonic possession. Ang kinangiladan mga igsuon kanang demonic indifference. Usa man ang demonic indifference? Kana bang nakigsabot ka sa demonyo nga sige, himua kong bilyonaryo, himua kong milyonaryo, akong ibaylo ang akong kalagnganha nimo. Maunay nakigbaylo ka sa imong kalag ngadto sa demonyo. No? Mao na mga igsuon. Unya, unsa may nakakontaminate nato sa atong pagtuo? Mauna ning gitawag nato og mga occult practices. Mga occult involvement. Kanang occult involvement mga igsuon, na siya gitawag og direct and indirect and direct. Kanang indirect gani ka kanang tigatuan lang kag albularyo, tigatuan kag tigtayhop-tayhop. Mo na naka-occult involvement nimo. No, na-involve ka sa mga occult, mga occultista. Kay tigatuan ra ka. Pero direct gani ka, ang imong mga lolo, imong lula, imong iyaan, imong papa, imong mama, maogi albularyo. Di ba? Mao na siya. Unya, tungod ana, nga moadto ka dito, aduna nay daghang mga patuo-tuo. No? Ingnon lang kadayon, kumuadto ka dito, nanay, manong, magpakonsulta ka. Kuya po dito, kung nadunay, ako apil ko ana.
Oh, labing tinuod, apil ko ana, akong pamilya, apil ana. Kung magpakonsulta mig doktor, aduna po may konsulta dito sa albularyo. Dili ilang konsultas lawas, kundili konsulta pagyod among panginabuhian nganong gidimalas. Tuo mo na? Grabe mi oy, mananagat gud mi. Ingnon lang ito akong papa. Gidimalas man tadog. Ato ta dito sa kuanta. Ato mi dito pakonsulta. Ini konsulta dito ngano man ni nga ang among panagat gidimalas man. Ingnon din ka. Ay nay nagbinuang ninyo brad. Ang inyong padangat gibutangan og mga ambot na motuo ba pud mo ani. Gidautan inyong panagat brad. Uy lahi ni. Nakaingon jud ko sa akong kaugalingon ba pagsud na ko aning ministry dili lang di ay dautan ang lawas, ultimo po di ang imong panginabuhi dauton pod. Kay ngano tungod sa kasina sa tao. Naikusog mo tunglo sa imong negosyo. Mo na nga dito adto na ka dito tudluan na kadayon og mga practices, mga rituals. Disaman taan ang inig birthday sa tong anak. Mag-ihawg manok. Manya ang dugos manok, butang dedres muna. Manya mo ingnon, ako apil ko anak sa una. Ingnon de ko, birthday de di maron loy. Hibaw na ng tanang silingan, kaya na dugos manok, gi-cross dis agtang. Di ba? Ingana. Unya naman as Deuteronomio 18:10. Kung wako mahimong CFD, di ko kahibawan eh. Nga ayaw inyo ihalad ang inyong mga anak dito sa padugo. Agoy dito, gihalad naman ta dito sa padugo-dugo din sa Buddha. No? Ultimo ang atong balay, gihalaran po padugo. Mas nauna pang padugo, matingayin taong pari dito. Inig blessing. Uy, na may mga duguan ning bungbong. Na may duguan eh. O sabi ni, dugos, dugo ni baboy, kanding, arang-arang kuno ng kanding kay buinason. Dugos manok. Mo nagiunhan pa ang blessing sa simbahan kay sa padugo. Tinuod dili. Natanawa ra lagi. Hinuktok lagi mo diha. Unya kini pong palilihi. Nalilihi dinhe? Wala. Inig natay bagong negosyo, inig abris negosyo, kinahanglan na ikating of ribbon. Pagkahuman, naato dayon tong butangan dayon tong kanang atong amua dito kay kanang isip mananagat ba ako rang ihatag ninyo unsay among mga kuwas panagat. Kanang nami bagong pambot, ilusad kanang ipalutaw na kay unya dili man na ipalutaw og dili kuno saktong kana kunong subang ang bulan kay kanang padako na ang bulan ba kay kumudako gani kuno ang bulan mudako pud ang imong negosyo kuyaw panudlo no unya kinahanglan padung jud kunog taob ayaw jud nang hunas padung jud taob unya dili pwede nga magtanaw di kalendaryo ba? Ana des kalendaryo. Sakto ni kay subang bulan. Nya taob pagyud pizza utso pagyud. Adto na pos pizza utso. Ay maot man ni. Ang utso maot. Maot nga adlaw. Martes di pwede. Lunes di pwede. Adlaw minatay. Mao bitaw nang moana ta simbahan kay magpamisa tas minatay adlawng Lunes. Kining Miyerkules okay kay ni. Sabado, Domingo ayaw na Biyernes kay ato nas mga daotang espiritu ko no. Maot ko no. Napoy daotang espiritus tuo no. Muna, unya pagkahuman iniglusad magluto dayon og biko. Kay pilit
kaayo ang swerte. Nya magpalit dahil may usa ka buok nangka, ibutang des atubangas pambot, hiwaon dito, kinahanglan mukaon, ang mukaon ani, naagyod sa pambot. Grabe oy. Ngano man, humot ang grasya. Dali ra kuno mo sud ang grasya kay humot. Grabihay kaayo. Nya dito pos bukid, akong nadunggan dito sa bukid, magkuan mi dito, magtok mi, lahi po ilaha dito. Inig panahon kuno sa pagtanom og humay, magdangkoy-dangkoy sila dito, magalad-halad. No? Unya kitang way alamag, kaon lang punta atong produkto nga gihalad sa mga diwata. No? Maunang nakuha nato ang occult rituals. No? Muna sa panahon nga mga onta mga igsuon, mag-break yun ta sa pagkaon. No? I ask Lord Jesus Christ to break the seal and the consecration of this food. Ana din ka. Imo na siyang i-break. Ngunya, ana pa ka mag-pray sa prayer of the food. No? Ya kita kay usay po mga Katoliko, basta kita ada kon di gani makapanghunaw. No? Ditso lang takmag. Di gani kay bawa magampo. Mo nang samota nga ang atong gikaon iya gyud sa gihalad sa mga daotang espiritu. Mo na mga igsuon. No? Unya, daghan kayo mga igsuon ang naka-contaminate diha sa atong pagtuos Ginoo. Mao nang ni ana daghan na kaayo dayon ang adunay mga demonic obsession. Mao na mga entry points sa mga dautan nga makasud nato. Tungod kay ang grasyas Ginoo nahibulag na kanato. No? Ya unsaon man nato nga ato ning makuha, ato ning madawat ang pag-amping nato sa atong lawas ug kalag. Mo nang ma-aware ta niini unsaon na nato pagkuha sa kaayuhan sa kalag ug lawas. Kanang lawas ato mga igsoon madugta ra na. Madugta ra na. Pero mo nang gipangutana ta ganina, unsa man gyud ang dako natong pag-amping, atong ampingan gyud ba? Nga muslabaw pa ang pag-amping nato sa atong lawas. Kung ang atong lawas, ang mga babae, sus daghan in taong kayo, maglagot yung ko sa akong asawa o akong anak. Hoy, ug magmusimba ganita ha. Pag una mo kaligo, bisan paganig naguna sila kaligo, ako pa'y nahumag una. Ako'y katapusan maligo. Ano man? Grabe kay mga babae. Oy, dagang kayong drawings now. No? Kanya giampingan nila. Ha? Giampingan na to ang atong lawas. Yes, tinuod man na nga mag-amping ta sa atong lawas. Kaya nga naman, sa unang Korinto Kapitulo 3, versikulo 16, ang atong lawas mao ang templo sa Dios. Mao nang atong giampingan. Dagan kay nagdagandagan ro kadlawon. Nga suko man tingali ka brad kay wampo kay dagandagan, nambok lang ka diya brad. Ha? Dagan kay nagdagandagan diha. Pero ang pangutana, dili man pud ang tanan nga mayngon nga lawas ra giampingan. Mas mahinungdanon pa nato nga ampingan nato atong kalag. Kay ngano man atong hinumduman ni mga igsuon ha ingani. Kay daghan ra ba yung mga patuoto karon? Kay hindi kamatay kuno sa tao. Magpuyo pa kuno dinhi 40 ka adlaw. Mo nang aduna tay 40 ka adlaw nga nobina. Pag-ampo. Kay ngano ang kalag kuno namatay nagtuyok-tuyok pa nato. Di na tinuod.
Dili na mo'y pagtulunan sa simbahan mga igsuon. Bisan pagtulunan sa Biblia, dili na mao. Kaya nga no, ang pagtulunan diya sa Biblia mga igsuon, sa Hebreo Kapitulo 9, versikulo 27, ang tao kausa mamatay. Inigumag kamatay sa tao, moatubang siya sa Dios nga may maghuhukom. Di ba? Unya karon kay inignay haya kay na may alibangbang ni duol ditos bulak ditos lungon. Nya mo ingon na dayon pod mo. Hala. Gimingaw jud aso giduaw jud ta ni nanay. Kaya ang namatay si nanay man. Oh, ngo giduaw man tang nanay, Brad. So, na may alibangbang dako. Luoy kes nanay nahimong alibangbang. Nga? Mo na pagtulunan sa mga katigulangan. Mao na siya. Kaya, kini mga igsuon, kining atong kamatayon, no? Kining atong kamatayon, nganong ampingan man nato ang atong kalag, kay ngano man, ang atong kalag, hukman mas Ginoo. Ha? Kaya, ang kamatayon, separation between body and soul. Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7. Ang inikamatay sa tao, ang iyang lawas muadto sa lubnganan. Apan ang iyang kalag muadto sa iyang maghuhukom. No? Kanya, hukman ta. Tanawa gani ninyo. Kung atong giampingan ang atong lawas, kinsa may gihukman ditos Ginoo? Ang lawas o ang kalag? Nya ampingan nimo imong lawas. Di ba? Ang kalag mo oy mo atubang sa Ginoo, maunay atong ampingan. Kay ngano man mga igsuon, sa katapusang hukom sa Dios, sa katapusang hukom sa Dios, kanang giingon diha nga inigbalik ni Kristo, kanang giingon diha sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28, inigbalik ni Kristo ang mga patay mamakod sa ilang lubnganan. Mubakod ba? Nganong mubakod man, kay hukman man, buhi o patay. Unya, inighukom ana mga igsuon, ang katudi ang lawas niya, iyang birahon ang iyang kalag. Mubalik sa iyang lawas. Inig final judgment na to, hukman na ta sa Dios. Kung maimpirno ba ka o maluwas ka sa kinabuhing walay katapusan. Yan karon. Mao bitaw na niingon ang Biblia nga kung maimpirno ka, magkagot ang imong mga ngipon. Unya kanang kalag mga igsuon kay wa manay unod, wa manay bukog. Makadungog day kag bukagot ang ngipos kalag nga wala manay unod, walay bukog. Di ba? Lucas 17:17. Ang kalag walay unod, walay bukog. So kay mubalik man ang kalag sa lawas, mauna nga ang hukman di ay mga igsuon, lawas og kalag. Kung maimpirno ka, apil ang imong lawas maimpirno. Kung malangit ka, ang imong lawas og kalag mauban sa mahimayaong didto sa langit. Di ba? Mao na mga igsuon. Unya, bantayan nato karon kay daghan karong atake sa yawa, kay ang yawa naa dinis kalibutan. Dinhi sila gihulog sa Dios. Mo nang giingon diya sa Revelation chapter 12 16 to 18. Ana. Naa dinhi gihulog ang daotang espiritu. Mo na nga ang naa dinhi kanato karon, ang sigig sulsol nato nga ang tao musulod ang daotang espiritu diri sa tao tungod na kay wala siya sa estado sa grasya sa Dios. Tungod na sa sala sa tao. Mo nang niingon si Propeta Isaias, Kapitulo 59, versikulo 2,
tungod di ay sa sala sa tao mga igsuon, ang Dios mibulag, miulang kanato kay tungod sa atong sala. Kung mipahilayo na nato ang Dios tungod sa atong sala, ang yawa dali kay mosulod kanato. Kay wala man nato ang estado sa grasya nga gihatag sa Dios nato. No? Mo na mga igsuon nga ang importante nato mangumpisal ta. Mudawa ta sa sakramento nga gihatag sa simbahan alang sa atong kaluwasan, dili lang sa lawas kundili naasab. Importante ang kalag. Mo nang gipangutana sa Baltimore Catechism, unsa magi atong pilion ang kanang muker jud ka, mas mulabaw pa ang pag-care nimo sa imo bang lawas o sa imo bang kalag. Mo na karon ang Dios sa Sirach 17 bersikulo 7, ang Dios gihatagan ang tao sa kaalam o kahibalo. Gihatag na di ay na sa Dios nato ang kahibalo o kaalam. Kahibaw na ta unsa ang maayo ug unsang dautan. Unya, kung ang dautan iya na sa yawa, iya na sa demonyo. Pero ang maayo iya sa Dios. Muna karon, pamation nato ang Dios. Muna ningon diya sa Juan 8:47, kung kita iya sa Dios, mamati ta sa pulong sa Dios. Kitang tanan ba iya sa Dios? Dahil daghang dili iya sa Dios, wa mo tingog. Ha? Balik ko na to. Kitang tanan ba iya ba ta sa Dios? So, God bless us all. May gabiin na itong tanan. May gabi may igsoon ko din ni Kristo. Adon na lami pahibalo gamay. Kami naghangyo kaninyo. In behalf of the Mabolo Parish Pastoral Council, adon na kitay in behalf of Mabolo Parish Pastoral Council, adon na kitay love offering collection karong gabi una. Isip atong dalit sa pagpalambo sa ministry group ni Father Darwin. Isip atong tabang sa ilang mga kalihukan, sa ilang mga mission, sa pagpalambo sa ilang ministry. Ang atay mga kolektora mo do sa inyong kuan. Dagan kayong salamat.
Maayong gabi na itong tanan. Palihog manindog ta, itong basahon ang Ebanghelyo karong adlaw. Balik ko na itong basa, ha? Ang Ginoo manaa kaninyo. Tinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, lakaw kamo, og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, o sa panghatag kamo nga walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta nga bulawan, plata o bronze. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw. Ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay. Pangita kamug tao nga moabi-abi kaninyo og magpabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay ingna ang tagbalay ang kalinaw maguban kaninyo. Kun modawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot. O kung anaay balay o lungsod nga dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Diyos sa mga tao sa Sodoma o Gomora kay sa mga tao niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palugman lingkod, God is good all the time. Atong pasalamatan di ay ang atong mahal na obispo, si Archbishop Jose Palma, nga nitugot niya kita magkatigom karon. O ang atong team moderator, si Reverend Father Benedicto Tao, o ang mga team members, sila si Monsignor Renato Beltran Jr., Reverend Father Patricio Ornopia, ako ning professor, formator sa SPPY, o si Father Marlito Binondo, kauban na to, si Father Marlito karon, og si Reverend Father Nilo Sabillon. Dinhi mao ni mga pari nga kauban nato dinhi. Nga nitugot na kita magkahiusa karon. Amen. Nalipay ba mo rong gabi una? God is good all the time. Kinaraan naman na inyong tubag. Oy, ano? God is good. Grabe. All the time. Nyani ay nang gi-wheelchair dere, dubli nila sakripisyo karon. Kay dubli man lang sakripisyo, dubli ilang panalangin madawat sa Ginoo. Amen. Kining mga masakiton karon, layo rataan eh. And dubli ang ilang sakripisyo. Pain with Jesus. Without Jesus is suffering. Unsa to? Pain without Jesus is suffering. Pain with Jesus is sacrifice. Pain with Jesus is pain without Jesus. Unay kalain sa mga nag-antos uban ang manunubos. Sacrifice. Tanang dunay sakit diri nga nga uban ang Ginoo, sacrifice. Unsay meaning sacrifice?
to sanctify you. Sa meaning sacrifice? To sanctify us. To sanctify you. The more sacrifice, the more you sanctify yourself. Amen! Makasuya ning masakiton nga ni adinhi karon. Amen? Ing na may pay na masakiton ko. Oy. Kung maoning pagka... Aha? Kay dubli la sakripisyo karon ang uban siguro wa pa ni mo kaon. Kining wa pa mo kaon, dubli ang sanctification ninyo. Amen. God is good all the time. Unang ang mga tao nga nisunod ni Kristo, mga kasakit, kagulanan, dili makababag kanila sa pagsunod sa atong Ginoong Heso Kristo. Amen? Ningon si San Pablo ato miaging Domingo, kining sakit nga gihatag kanako ni Satanas, kadaghan ko nangayo sa Ginoo. Iya unta ning ayuhon, pero hangtod karon wa pa ko niya ayuha. Ano to? Sakit nga gikan ni Satanas. Pag sa Ginoo mao kini, enough na ang nagihatag ko kanimo, Pablo. Kay kung luya ka, meaning ligon ka. Unsa to? Tanawa na mga abtik ron, asa man na ron? Tuas diskuhan. La, party. Di na mo simba. Tinoo, dili. Kay kung abtik ta, delikadog luya nun ta. So mo na makaigsunan, kay kung masakit ta, the more ta maghuna-huna na Ginoo. Tinoo, dili. Mao nang kining atong balatian, blessing in disguise. Nga tungod ni ini, naduol nun ta sa simbahan. Kaya wa tay balatian, magpasagad raman ta. Tinoo, dili. Ayun yung mga apo, asa maron? Tuwa sa email, duta. Nagpasagad kay batanon paman, himsog paman. Pero ang mga lulang masakiton, silang dadagro sa riyuhan. Kaya nga naman kung luya ka, meaning day na ligon ka. Amen? Muna nga, karong gabi una mga kaigsunan, paibalo lang, sa kaimportante sa pagkalawat sa baba. Nang Diyos Padre aning ato ning elaborate. Anong importante kaayo ang pagkalawat direct sa baba aron dili mga tagak sa imong kamot ang mga particles. Labi na kung ang ostias kada bitang humok kaayo unsa may pagtulunan sa simbahan. Even the tiny particles is real Christ. The totality of His divinity, His humanity present even in tiny particles. Muna importante ka na, ang uban pod, mga lawat, dili gani tilukon ang ilang kamot. Ditsurag pamapha. Lawas ni Kristo, Amen. Butang dayon, na may mga tiny particles. Muna nga, pinaka-importante ang pagkalawat, gamit pod ang atong dila. Pinaka-importante na. Ay mo kahadlok ana. Nga naman mo na source of protection in the Holy Eucharist. Amen? Kung makaprotect mong alcohol, samot na ng source sa tanang proteksyon. The body and blood of Christ. Amen? Grabe kayong Ginoo. Uban na to karon. 2 or 3 gathered together, there is the picture taking. No. No. Duha kung tulo magkatigom sa kong ngalan, anaa ako uban kaninyo. Kining nanindog ron, dubli ilang sakripisyo ba? Kay dubli man ilang sakripisyo, dubli ang ilang sanctification. Amen? Alkansining ng lingkod ron. No. Kung saan man, Father, manindog na lang po. Double ang atong sacrifice, double po ang atong sanctification. O nang, kung imong pamanandungan makaigsunan, di na taangay magbagulbol. The of our
consolation is Jesus, His cross. Usahay, daghan kay ta-complain sa kinabuhi. Tinoo dili. Nganong init mang kaayo ron. Nakatapad pa jud kog bahog ilo. Wa jud manawa. Daghan tayo nag-complain sa kinabuhi. Pero look at Jesus. Munang, unsay saad ni Kristo na, "Ul mo kanako, papahulayon ko kamo." Unsa to? Kung muduol mo kanako, nyawa man ta muduol nila. Nauna nung tagpahulay nga dayot. Buhi pa pero masulubon. Lami nang magpakamatay, Father, wanay gana, wanay lami ang ako kinabuhi, wanay direksyon ako kinabuhi. Buhi pa pero patay na. Wanang si Kristo ang dalan, ang kinabuhi, o ang kamatuuran. Munay atong angay ibilin sa atong pamilya. Kung tinuod kang nahigugma ka. O ang tatay may pinaka-powerful among the family circle. Kasi pinaka-powerful? Sa parokya, ang pari. Nasabtan? Ang pari. Ngayon man, ang pari ray makahatag sa mga sakramento. Muna nga kung mahatag na mo kumplito ang sakramento, confession, anointing of the sick, na binasmasakiton, and then the Holy Eucharist, and then the sacramentals, ma-amaze mo. Mabitang daghang tao ron, kaya daghang na maka-attest sa official teaching sa simbahan. Amen? Asa may powerful be? Inyong orasyon o lawas ni Kristo? Tubag. Asa may powerful? Inyong habak? Lawas ni Kristo. Asa may powerful, kadang inyong gibitay-bitay sa inyong pultahan, nya feng shui, lucky charm, sa ba ng upang ipambitay ninyo, kinhason, ikog sa pagi, para kunos mga buntis. Sa pa may iban, mga buungon, hait kaayo, bagakay, abi ninyo, mga superstitious belief na. Too. Ug mao ka na ang gipasa-pasa sa atong mga ginikanan. Sa atong lulo, sa lula, sa lulo, sa lulo, sa lulo, sa mga lulo. Ada, way, mawa kung mutuo ta. Tinoo dili. Anyo mga bracelet, mga bato, nga pang swerte, pa-attract sa mga swerte. Kay magtukod ta og negosyo. Kinanan isuot tinimo kining mga bato, colorful nga mga bato. Para asa man ang bato, mura kag sidar na. Ding ang bato. Wala tay angay pang duulon nga bato. Si Kristo ang bato. Nga maungo ang atong duulon. Kay siyara ang dalan. Siyara ang kamatuuran, siyara ang kinabuhi. Amen? Mayang baliko na ako, pinaka-importante ang pagkalawat sa baba. Pinaka-importante na, parang dili tama ka-desecrate sa mga particles ng mga tagak sa imong kamot. Una nga, before ta mga lawat, manang see to it, nangumpisal ka. Pinaka-powerful ang sacrament of confession. Dagha, di na nako masaysay ang ka-effective sa maong sacrament. O ng panahon ni Padre Pio, daghan kaing milagro na hitabo. Tinoo dili. Kailan mong Padre Pio? Ngano kaha? Mangutaan na ta. Ngano kaha nga effective ban kay Padre Pio? Daghan man kay nangaayo nga testimonya tibuok kalibutan. Ngano kaha? Because Padre Pio loves the sacrament of confession. The sacrament of confession is sacrament of healing. Amen? Suwayin ninyo. Ang kanang tinud-anay nga pangumpisa, lusang simana nanganda mo before going to confession. Suwayin na.
Pero di malimtan, isuwat inyong sa. Oh. Pasiplati lang gud po. No, ay lang ipakita sa pare. Kay magpagulbo lang pare kay back to back ang yellow pad. Taguilas ubos, no? Nya ko utag di ka kita ang pare mao ni akong sang Father. So agbasa. Oh. Ayaw po ninyo i-describe inyong sa kay naglangay-langay lang mas kumpisalan. Ina lang padre, nagbasol ko tanan akong sa, mao ni akong sa padre, nangabit ko kaupat padre. Ayaw nanganli inyong kabit. Say labot na mo na yung kabit. Ang usa father, minister nimo. Kaila pa jud ka father, no? Nagchismis na taana. Isulti direct to the point. Nangawat kog banok, ay ni ibutang ang tuig. Nangawat kog banok father na itong 1980, no? Upat mi kabuok alas 12 sa gabi, no? Madugay tag human ani. Naglangay-langay lang gyud ka. Importante direct to the point. Importante na imo na soy ninyo. As if last confession nimo. Sabon mangumpisal karon. Consider nga mo ni katapusan nimong kumpisan. Soy ninyo. Oy. Soy. Inyong kalawat ninyo, you receive the fullness of grace. Like Mama Mary. Nalipay mo Una si Mama Mary, full of grace. Nga naman, nadawat niya si Kristo. Pure po siya, immaculate po siya daan. The fullness of grace. Unang, ang ideal na to, si Mama Mary. Unang kita, nindot kaayo, ang tibuok pamilya, agkahiusa. Muduol ni Kristo. Sa may sanya ni duol ta ni Kristo, mangumpisal ta. Soy na ninyo. Lahi rajud. Soy, kanang tinud-anay pod, dili pakitang tao. Kanang tinud-anay nga pag hinulsol sa tanan natong mga sa. Og mauna ang kaluoy sa Ginoo ato na nadawat. Niabot na sa inyong balay ang kaluwasan. Napilan makakatuig way kumpisal ron. Ha? Pagkalimot naman mo nusa mo nang umpisan. Una nga, it's about time let us appreciate the sacrament. Layo ra ng orasyon ninyo. Tanan ninyong habak, balang nga di mo buto, i-surrender na karon. Ang ato si Ronti, matong ang yuon nga musuroy na, walang toko, para makuha ang mga habak ninyo. Ibaw mo, daghan kaayo, wal nag-surrender lang silang habak, grabe kaayo ang healing, conversion, nga ilang na sinati. Kaya kung naapa kay orasyon nga wa ni mo gi-surrender, napay control ang atong kaaway sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Amen? Nakaron, kung saon man nato ni, nakitang tanan kaliwat man ni lapu-lapo. Kami pong taga-Buhol, kaliwat ni daguhoy. Nandun naman ito yung mga orasyon at mga lulo. Nato yung mga orasyon. Imagine na kanyon wa mo buto. Yun sa man tong lapu-lapo. Nato sila'y hurim-hurim. Doon na to yam-yam. Mao nang si daguhoy, wa jud badakpe. Kay doon na day siya orasyon nga, tago lilong. Kung sa'y orasyon, tago lilong. Nagtuukog kanang storyaha, storyara na, dili na tinuod. No, sa Ministry of Exorcism, I encountered 2 of them na dunay orasyon sa tagulilong. Kaya itong usa. Kaya ang iyang orasyon, kay bawo mo, iyang gipatuan og tinuod nga dugo sa tao. Gi-consecrate niya sa dugo sa tao. Muna effective kayo. Bisan pag naa ka siya nga tubangan, dili kakakita niya. Ano yung orasyon? Tago, lilong. Ang usasad, maong gapon, ni-travel siya, now, padulong sa Bohol, why pliti-pliti? Gipauli siya sa iyang master. Imagine ka? Kay di siya makitaan. Kay bawo mo, sa dihang ni duol sila, nang giriak. Kaya naghatag nila gahom, nagtuos sila. Nga ang gahom nga naa nila,
gikan sa Espiritu Santo. Pero pag duol na sa Office of Healing and Deliverance, dili day Espiritu Santo, Espiritu Tonto. Unsa? Kay makapatuo man sila yang ilang gahom gikan sa Ginoo. Walang akong security guard ron nasa office, suko kay na nako. Anong suko kay na nako? Doon na siya'y orasyon. Ang iyang orasyon mga kaigsunan, dili siya madutlag bala. Dili siya madutlag kuts. Dili siya madutlag sundang. Ipakita ko sa page nila. Mao ni akong mga kagrupo, Father. Mao niya, nagira na bang China o Pilipinas? Mao nang magpamimbro na mo. Niining grupuha kay makuplan mo. Nag-recruit na sila ron sa Facebook. Ano saman? Magpimember na mo? Lagi hiwa ang liog. Di jud masamad. Gitagod-tagod ang tibok lawas sa hait kayong espada. Wa jud madutli. Og mauna iyang grupo makaigsunan. O nang iyang asawa nagsubaybay sa ato programa sa Facebook nato, sa Punto por Punto YouTube channel nato, kanunay nagsubaybay mga reels i-send. Kay converted ba nang iyang asawa? Ang iyang bana mo'y suko kay sa iyang asawa. Ano, ikaw panati kay ka ng Darwin. Ano imo man kung pasahan na? Nga judgmental man ang parian na. Judgmental na namo. Kay ginuog gapon ang among gipasidunggan aning among orasyon. Pero istorya makigsunan, ang iyang asawa nakadamag holy and exorcise oil. Kanang atong i-bless karon. Giaplasa niya ang iyang bana perting singgit. Aray, kasakit! Nadutlan sa sacramental sa simbahan. Pero di siya madutlag bala. Di siya sundang. Pero siya nakadot niya ang holy and exorcise oil. Ang good news nako ninyong tanan, tanang pari sa Archdiocese sa Cebu, pwede makabless sa olive oil na inyong ipabless. Amen? Nalipay ba mo? Magdungan ta, pagtudlo sa tanang kaparian. Apil, dungan ta. Tabangi ko ninyo. Amen? Parang daghan ang matabangan na itong mga orasyonan. Kasi nitabo, gipainom siya sa holy and exorcise oil. Nisinggit ang mga yawa. Sud sa iyang lawas. Og mingon, never, never. Nag-in-English na. Ningon ang iyang mga anak. Ano, nag-in-English, magkatay nga di magkakamao mo in English. Never bring me to Darwin. Never bring us to Darwin. Naningon ang iyang mga anak, iyang pamilya, Father, naikailani mo ang yawa. Pagdaan nila dito, natumba sa tuatubangan, nagkirig-kirig. Nalipay ba morong adlaw? Magabi una dahil. Sa mga kapatid, nakatuga. No? Gabi na ron. No? Wa man kumato sila balay. Wa man kumusuroy silang balay. Nag-bless lang ta og sacramentals, religious items. Og may gigamit sa iyang di wa siya ma-convince sa catechism. Nga iyang madungog sa Facebook. Diin siya na-convince sa dihang gi-apply sa iyang asawa ang holy and exorcise oil sa likod sa iyang bana. Amen? Og karon iyang gi-renounce tanan, kalois Ginoo din na mag-react. Nya napapaman siya sa iyang trabaho. Kay sige man siya kaposes. Sa kaluoy po nimo. Ikaw na lang security guard nako. No. Karon ang sikyo namo sa office, kanhi, okultista. Pagkaibaw sa nagtudlo niya, ni surrender na pod ang iyang magtutudlo. Amen? Pagkaanindot. Manang kita nga niya din ni karon, dili ta mohunong sa pagsulti sa kamatuoran. Aron, daghang Katoliko mahigmata kay si Kristo man ang kamatuoran.
si Kristo, kung ato na siyang iisa, matud pa niya sa San Juan 3, masuro na, kung inyo na kong iisa, kabigon ko ang kalibutan. Kinsa pa may inyong giisa, inyo pa mang haba. Kinsa pa may inyong giisa, ang inyo mang kaugalingong gift. Kinsa may atong iisa, way line, ang paagi sa atong Ginoong Heso Kristo. Amen! All priests are healers. Ay, nagduda man mo. Ha? Question mark man ang inyong pananaw. Ako convinced ko niya na. All priests are healers. Dahil sa kababae, gikag Minglanilla, naminaw sa tok, was nila kaduol sa kuha. Sama nini daghan kayong mga tao, libo-libo ka mga tao, ang namati sa maong katikism. Empowerment. Kung sa'yo naitabo niya, stage 4, liver cancer siya. Bako kaduol niya. Ano man, ang iyang giduulan, ang sakramento. Ano sa to? Hapit na siya mamatay. Stage 4, liver cancer. Grabe, no? Yawa pa sila enough nga kwarta. Yawa pa man sila kasal. Sa interview, nagpakasal sila. Interview sila ni Father Rudyard sa Minglanilla. Rudyard, unting? Sa Isang Bingay, no? Tanawan ninyo ang iyang interview sa Isang Bingay YouTube channel. Follow and subscribe ay Isang Bingay, no? I-follow na ninyo kay tuwa dito ang testimonya. Di ako nag-interview. Ego lang ko, nagtudlo nila, kinsay doolon o asa tamo doon. Nangumpisal sila, nagsimba kanunay, reception of the Holy Eucharist. No? Kumusta na siya karon? Completely healed siya karon. Amen? Pero basig, matrap mo sa healing. Di na may pinaka-importante. Importante na, pero dili na may pinaka-importante. In the hierarchy of importance, ang pinaka-importante, bisan pagwa ka niya ayuha, ang importante, iduol ka sa sakramento. Mao na source of graces, mga kaigsunan. Wanay lain pa. Kaya katoliko man tayo, hindi itudlo na itong paagi ni Kristo. Kinsa may nagtukod sa 7 sacraments? Kinsa nagtukod sa 7 sacraments? Dili si Papa Francisco. Dili si Archbishop Palma. Ang atong Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Amen! Manang kung kitang tanan magkahiusa pagduol sa sakramento, dili kay iya lang kang ayuhon, iya ka pang ligunon. Kaya kung luya ka, meaning ligon ka. Ano sa to? Itong mga masakiton nga niya din ni karon, i-devote inyong oras sa pagrosaryo. Powerful kayo na. Unya, katong cares, katong ibalik-balik kanunay, kaya na powerful na. Cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Ato ning sa tagsaon ha, ano ita sa confession? Kina-powerful na. Ato paminawon sa sila si Lalaine, yan ay bago silang sila ron ongoing pa og series pang atong pag-facilitate sa iyaha. Yang mag-deliveran sa iyaha iyang bana. Asa sila Lalaine daw? Na sila bagong i-share ninyo from Minglanilla ba mulin? Ikaw rin mo share? Ikaw bro. Si Lalaine ipaduuli mo kuan ha? Mayang gabiing ninyong tanan. Ako ditong na-interview ni Father Darwin, kaming doon sa kong husband, si Patrick. And then, sa akong sitwasyon, isa ko to ang naposes ni Prophet Joel.
And then, musulod siya nako, so mo to nga na-open akong psychic abilities, makasense ko sa tanan, nga na ako'y ma-encounter nga tao. And then, sa last year, October, sa pila ka years, nag-start is 2021. So, si Prophet Joel is siyam ang gakuman sa tanang buhat na mo, like sa among kaminyoon, like sa pagpakasal, kung unsa nga balay among paliton, kung asa mga location, pwede mi mo puyo. So, siya gakuman sa tanan namong sitwasyon, even sa business. And then, sa sitwasyon na mo, kay nagpaila siya nga Prophet Joel siya. So, nagtuumi nga God's Spirit siya. So, nagdagan ang year nga nagsunod mi. But, is tanan na mong income, negosyo na mo, tanang savings na mo is hurot tanan. Pati tanan nga, nahurot gid siya. So, naglibog na mi kay every night, sige kong attack, magsakit akong ulo, and then, pila ka years, sige mig ka ng rosary, nga mag-pray mi kung nahitabo na ako. And then last year, October, na-meet na mo si Father Darwin. And then sa mga question na mo nga, kung naalay tao nga makatubag sa mong pangutana, kung naunsa ko, kay mga, sa diri pa sa Cebu is nanamigi pang dool nga ubang kaparian, pero sorry, walay mo toon na mo. And then mauto nga na-encounter na mo si Father Darwin nga bad spirit di ay ang nisulod nako. And then aside po sa katong siya gakuman ko sa among kaminyoon, pag katong last na ari si Father, gibalik mi niya siya nagkasal na mo. So ikatulo na namong kasal sulod sa since 2021. So katulo mi nakasal. So pag ikatulo na namong kasal, so dito na bulgar tanan nga bad spirit ay siya, and then about pod sa mga ancestors sa sides akong papa, na siya mga occult practices. And then until now, ga-process Japon mi kay di man nato mapugos nga mo-surrender sila, kay wa man mo surrender akong papa. Pero giampo ra Japon na mo, pero sa sige na mo process pagsimba na mo everyday, deliverance. So ang mo deliverance nako is akong husband. So and then ang pinaka-importante nga modawat ta sa sacrament, and then confession, rosary, adoration. Pagsimba nako taga-adlaw is may siya pinakadako na kong katabang rosary. Kay every time nga atakon ko, i-deliverance ko sa akong husband, kung lawas, grabe kakapoy. So, ang solution lang yun nako is rosary, simba everyday, and then maulian ako. And then, karon lang nga bag-o, nga nahitabo nako last month, hibong ko nga, ako menstruation is wala gid siya muhunong, wala siya muhunong, so, na siya mga blood clots, then nagpa-check up na ko sa akong OB na mga lab. And then, ang kuan sa akong OB is PCOS, sungod kay, dili lang kay, kuan kay gikers pod ko. So, gikers ko nga, mutambok, mubati ang naong, so, tanan-tanan nga curse, gikers kay tungod sa business, kasosyo sa business. So, mauto siya, recently lang, nga niagto mi sa OB kay nagmenstruation ko 1 month na kapin, and then sa mga blood clots is moral kog nagsigig miscarriage nya mo to nga pagkuan sa doktor is PCOS, pero naay mga tambal, and then sa lab gipag inom nako is wala siya mo hunong ang dugo, and then ang mga blood clots the same ra gyapon as in dagko kay siya. So ang gibuhat nako, gi-renounce na ko ang abandonment of children, and then abortion. So, kay sa members sa ako ang family, usa sa akong mga igsoon is naay nakapa-abort. And then, so bali siya nga, murag ako nag-sacrifice nilang tanan sa kung sa isa lang na ilang nabuhat. So,
gibuhat na ko is akong gi-renounce ang abandonment of children and then ang abortion. And then so far karon is nahunong ang dugo. Nya maora na akong ika-share karon kay maora sa na mga recent nga nahitabo sa amo ang duha. Og mara ka na, salamat. Salamat la Lane. Sila Lane, inig-deliverance, magsulti ang mga yawa sud sa iyang lawas. Pero karon galois Ginoo dili na sama sa una. Kay kinahanglan siya serious. Matoy ang gingon, yan doon naman kaliwat nila nag-abort, mapiktahan ka pun siya. Mao to nga ang iyang sakit karon nawala na. Itong PCOS bitaw. Human nga gi-renounce niya ang sala nga abortion. So, ang sala di ay maka-affect until 4th generation. Nana sa Exodo 20, manang importante kaayo nga ang nanay ug tatay, lolo ug lula, mangumpisan. Kay ang epekto sa sala, ma-break siya through the sacrament. Nasabtan ninyo? Nganong ikaw, palakiro kay kang dako? Tungod na sa imong kaliwatan. Dili na siya blessing, it is a curse. Hoy, paminaw mo. Kanang daghag kabitro, nagtuo kang laki kay ka, it is a curse. Hoy, nasabtan ninyo? Kaluyi inyong banang daghag kabit. Kay nabiktima sa curse. Kana bitong every port report? Every place replace? Kana? It is a curse. Asawa nga bisan kinsa lang i-trace guna dunay lulo lulang nga nana. Nasabtan ninyo? Maunang importante kaayo ang sacrament of confession. Hoy, nasabtan ninyo? Kay ni anhi si Kristo sa kalibutan aron luwason ta gikan. Unsay asa ta luwason? Sa sala. Mao na nga, nganong ang imong mama gibiyaan mo, i-trace na. Dunay lulo, lula sa mga lula. Natin o dili. I-trace na. Mao nang ato i-break na siya. Ang makasitong tanan, dili ikaw, dili si Father Darwin. Ang pagduol sa sacrament of confession, manang cares. Nasabtan ninyo? Manang ikatikais na to, mo nilisod sad kung nunan tay kaubang protestante pod. Dili na mo ditso. Di man na mangumpisal pare. Naagani Katoliko nga di mangumpisal pare. Ngano man, dili gusto ang yawa nga mapapas imong sala. Tan, ini kumpisal ninyo. Apil ninyo ikumpisal ang pinakadakong sa ninyo katong uwaw kay nga sa. Ini do berarti yung uwawa. Moto'y unang ikumpisal. So, ayun ninyo. Ma-break ang mga curses sa atong sala sa mga ginikanan nato. Labi na to mga ginikanan, nakakuha ninyo? Unsa ka importante ang sacrament of confession? San Juan 20:23, ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasaylua, wa ko usab kini pasaylua. Si Kristo gani ni salig sa iyang mga apostoles, nga parihan na mong way klaro. Uy. Kita pod, otro pod ang way klaro. Wa ta mo salig sa gisaligan sa Ginoo. Ang Ginoo ningon sa mga apostoles, ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Kasi ang ipasaylo ninyo, ako sang hunahuna og unwa pud nako. Wa may ningon siya, ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasaylua, wa ko usab kini pasaylua. Unang kung mingon ang anak, gipasaylo na ka sa tanan nimong mga sa. Nga imong gikumpisal karon. Ayaw na ibalik og kumpisan. Padir, ako na ba nang ibalik og kumpisal, Padir? Lami duklon. Wa kay salig sa gisultis. Unsa man Ginoo ato? Nag-joke-joke ang Ginoo ato? Nang inyong gipasaylo ko usab?
wa ninyo pasaylua, wa ko usab kini pasaylua. Munang pinaka-importante ang sacrament of confession. Invite, i-catechize. Ayaw ninyo i-criticize inyong lola o lolo. Inig-uli ninyo, don't criticize them. Catechize them. Amen? Manang lulo gani, manaway siyang apo nga palakiro, nga utro mampud siya. Ingnalo kamong duha sa imong apo. Mangumpisal, kay di ta kausab sa tong kaugalingon without the grace of God. Uy, lisod gani tag usab sa tong kaugalingon sa mo to na imong tapat. Wanang we need the grace of God. Ang grasya naa sa iyang sakramento. San Juan 1:17, niabot ang balaod pinaagi ni Moses. Masa to? Miabot ang balaod pinaagi ni. Apan ang grasyag kamatuuran niabot pinaagi ni Kristo. Masa dala ni Kristo duha lang. Kamatuuran o grasya. Unang palap kitang mga Katoliko. Bless kaayong Katoliko. Nganuman, niya nato ang fullness of grace because of the 7 sacraments. Nya mo ato ka sa mga igsuon na to, nga igo na magsayaw-sayaw. Wa man sila'y sacrament. Ang ilara, bunyag kasan. Wa sila'y kumpisal, wa sila'y hilog sa masakiton. Musa man ila, hapakon imong buna. Cast out, pang! Muhigda ka siminto, nga wa pa jud mapi. Musa may tabo nimo. Musamot ng imong allergy sa skin. Higda ka siminto. Nanis Biblia na. Nga mga apostoles ng hapak o agtang. Uy, perti na dyan na sukuan ako mga pastor, no? Yati ning parian eh. Mawad-an tag 10% aneh. Kay highlighter ba nila 10% yun? Kadto mga tao nga nili mo hatag og lap ikanapulo. Makauyab og mga batignaw. Sushatag buton. Tanawa ko na sa Facebook ron. Mga young people, mga young generation, sa inyong bound, gaig yung 10%. Ang bound ninyo, 100 yung bound kadadlaw, or 50, gaig 10%. 50, 5 pesos. Ang Ginoo! Eh, kung di mo muhatag sa Ginoo, kawat na! Uy, mga kawatan, paminaw mo! Ingon po, young people, praise the Lord, hallelujah, yes, yes, opo, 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 pastor, opo. Nga nung nila mang gi-highlight ang 10%, nga nung wa nila gi-highlight ang tinuod na simbahan. Uy! Tanawa ng mga pastor, 16%. Kadumog bago nung pare nag-highlight 10%? No? Ang kanta pa mo, jutay lang kini, kuhaan pa gayon. Ang kinatumyan gani yung ipanghatag, nga sinsiyo lang, tinaadili. Pero buwag nga na, kinintos. Nanampiling na tos ninoy. Ngano nanampiling? Wa jud siya kasimba. May pang piso kay kanunay pasimba. Ingon itong pare. Murag logi ta nida. So no Domingo, we need to have a solemn collection. Unsay pasabot mo, Father? Dili magsaba ang sibot. So no Domingo, we need to have a solemn collection. Kay saba kay nang sibot, ini collection na to. Kinahanglan din na to patingugon ang sibot, mga kaigsunan. Mingon bang pare, ana? Ala. Nga naman, pamanta mag-after sa kwarta. Ang gi-after sa mga pare, daghan ang mudawat sa lawas ni Kristo. Daghan ang mugakos sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Usa ka pastor ingon siya, wa na reliyon makaluwas. Tinuod ba na? Murag tinuod. Kung ang inyong tinuhuan di makaluwas, ayon ni apil amo makaluwas ning amo
Kung kanang inyong tinuhuan, di makaluwas, ayaw iangin-angin. Amen? Ngano nagtukod man si Kristo og simbahan kung wa ni kapuslanan? Uy. Ang simbahan nga iyang gitukod, gitawag nig instrumental cause of salvation. Unsa ang simbahan nga iyang gitukod? Ang simbahan dili principal cause of salvation. Only God is the Savior. Pero doon na say instrument. Amen? Unsa ang simbahan? Instrumental cause of salvation. Dili siya manluluwas. Pero siya ang instrumento sa Ginoo. Ya kung may instrumento sa Ginoo, naa day may Biblia. Uy. Sira bag pangataki gamit atong Biblia. Nanginan paghimo mog inyong Biblia. Tekin say naghingag Bible sa Bible si Pope Siricius. Kinsay naggan sa Bible nga Bible? Pope Siricius. Kinsay nag-compile sa Bible? Si Pope Damaso. Ningon pud akong amigo nga Baptist, patay na mas Pope Damaso anak father. Siya nag-initiate bisan pag wa na siya kaabot sa final compilation. So gi-attribute niya. Bisag namatay na siya sa pag-compile, paghuman sa compilation sa Biblia. Si Pope Damaso. Kinsay nagbutag kapitulos Biblia? Si Cardinal Hugo de Santo Cara. Kinsay nagbutang og chapter, verse sa Biblia? Si Father Dominic Sanctis Pagninos, Katoliko. Uy, nasayod mo? Nag-compile o nag-translate sa Biblia gikan sa Hebrew ngadto sa Greek si Saint Jerome. Mga Katoliko. O nang si Martin Luther mingon, kung wa pa ang simbang Katoliko, utang nato sa simbang Katoliko ang pulong sa Ginoo. Kaya kung wa pang Katoliko, wala unta kitay kabangkaagan sa pulong sa Ginoo. Amen? O nang ang mga igsuon na to, kinalan paybaw na to, ayaw na ninyong gamitang Biblia against Katoliko. Kaya wa mo'y utang kabubuton. Uy. Gamitan na ninyo Baptist versus Iglesia. Iglesia versus born again. Kamuray pag unay-unay. Yan naman, amo ng Biblia, ayaw mi unaya. Nagpaputokapi ra mo. Hambugiro na kayo mo. Mura nagkamo ang nag-compile sa Biblia. Dili kamo. Historically speaking. Amen? Nalipay ba mo? Kita nga nag-compile nun sa Biblia mo'y sayop. Sila nga nagpaputokapi na mo'y sakto. Katawanan. Ang original mo'y sayop. Ang nagpaputokapi mo'y perting saktuha. Amen? Muna nga, balik na ko, confession, pinaka-importante. Kanus aman, mangutan ako rin nyo, kanus aman ang pinaka-nindot ninyong kumpisan. Wa mo manubag. Muragwa, judi klaro rin kumpisalan eh, no? Pader, bendisyon niya ako, Pader, kaya ako nakasala, Pader. Kalimot na makusubang sa na ko, Pader. Unsa maning ubang na kong sa, Pader. Ang pari pa dyan, pangutan na akong sa iyang sa. Dakoy lulagi, pakumpisal. 80 anyos. Nyala. Meeting ron la. Na-late ako sa kong meeting lula. Direct to the point la. Ayun ang imong sakit isulti kay di ni check up. Ayaw sa ding imong problema kay di ni counseling. Ang imong isulti lula, dili po ni problema, imong isulti, imong sa ra jud. Ay pud ang sa imong asbana kay nang libak na ta. Imong sa, imong ra jong sa. Ningon des lula, bindis, Pader, anang lula tan-aw siya nako. Pader, kay baw ka. Kining akong tuhod jud, Pader. Kada kadlawon, Pader. Sakit kayo, Pader. Grabe, kada kadlawon jud di, Pader. ikaw lulaha ka. Di ka maminaw instruction. Giingnan ta kag di imong sakit isulti. Imong sa. Nakadungog ka? Sige, take 2. Sanang samahan sa anak. Kina ko yung meeting. Na-late ako sa kong meeting, lulaha ka. Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kay baw ka, Pader.
Danina pong kadlawon. Kini pong pikas na ko, pader. Perti yung sa tungol kay pader. Ingko, dito na ko kasabot. Bungol di ay. Ingko, di ta magkasinabot ini. Kay bungol man. Yan nagtawag magpare, hindi naghinulsol na dyan eh. Dali, lula. Ay nagsugid-sugid ya. Pasayluo na taka. Dali, doko imo o. O ako sa kahom. Ang Diyos mo kahom sa tanan, badlaga na na. O ako nagkahom sa iman, nagkapasaylos tanan imo mga sala. Diyan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amen. Okay na, mulakaw na ko. Sa Father, bendisyon niya ako. Kaya ako nakasala. Pader, mauni akong mga sala, Pader. Nauna ang pasaylo, nauwahi ang pagsugid. Yan ang malandong ko ba? Mauni akong pamalandong. Ang Diyos di ay, wa pa ka mahumagsugid, nag-andam na siya pasaylo natong tanan. Amen? Ang Diyos, wala kapuyi sa pagpasaylo nimo. Ikaw pa'y ikaw pa'y gikapuyan. Uy, utang kabubuton ngadto sa Ginoo. Walang kita di ay di ta mawad-ag paglaom sa pagduol ni Kristo diha sa iyang sakramento. Unya, ang kanindot di ay mo nang nindot kay kumpisalan ninyong pare kay dunay seal of confession. Unsa to? Dunay seal of confession. Unsa man seal of confession? Dili ka panabi ang pare sa imong gikumpisal. Karon pa mo na iba. Bisan pag in-post kayong pare, di na ka panabi. Mo na kung doon na mo'y sala, nga gusto mong di mahibaw na imong tapad, adto sa pare. E kung kanang imong tapad, sa imong sa, inig-away ninyo. Mingon na pikas tapad, ay saba ha, ato-ato. Tinoo dili. Di kahimo ang pare na tungod sa confession. Nasabtan? Mo nang confident na ka, bisan kaila ka sa pare, di ka niya ipanabi tungod sa seal of confession. Mangutana mo, nganong doon ay seal of confession? Di mo mangutana? Dili gusto ang Diyos nga pakauwawan kaniya sa imong dakong sa. Uy, nalipay mo nadayon ron. Si Manaha. Amen! God is good! All the time! Ikaduha, adoration. Confession to una. Ikaduha, adoration. Dapat tayo adoration chapel dire? Okay ni? Oh, pagkabulahan ninyo. Kanang maong lugar gamay na, pero makakonsecrate na sa tibuok mabulo. Saan po pag-consecrate ka? Hapit-hapit dito. Kada humasa, dada imong pamilya. Kung naa sila, or kung di mo magkadaan, instruct sila bisag 5 minutes lang. Uy, 5 minutes lang. Anan, kada misa. 5 minutes, imong apo, imong anak, muluhod. 5 minutes lang. Masa po akong buhaton nito, Father? Ayan lang yung hilom na dyan. Ayan lang yung tabi. Kasi rin makagtabi. Sag bisa nagtabi istapad. Noong sabi na itong tapad, no, nagpariban pero kutuon. Inigaan to na to sa Adoration Chapel, just keep silence. O niya imong i-recall ang first reading, second reading, muna consecration to my family, to myself. So ayan na ninyo, why maghikop dinhi sa mabulo kung maunay mahimo na tong habit. Napuno ng po dito, pwede tubangan sa tabernacle, luhod ra ka diha, before or after sa misa. Ayaw jud pa late sa misa. Hoy. Ang uban kay mga
Danghag man, ya kayo. Alas 8 ang misa, naligo pa. Alas 8 ang misa, nang hinguto pa. Alas 8 ang misa, nang hinguko pa. Before 8, tanata. Nagbasa na mo sa first reading, second reading, aron full charge mo iniguli sa inyo ha. Unsa mo? Maubitong di mo full charge bisag danimba. Ano man? Wa kay baw sa first reading. Wa kay baw sa psalm. Wa kay baw sa gospel. Pangutanon unsay gospel ron? Basta nakalimot ra ko. Nagisgot man tug mga yawa-yawa. Kinahanglan mo contemplate ta sa word of God, maunay makahimo natong full charge. Daghan kay nanimba nga na charge tuod pero 1 bara. Nya mo sugot mo inyong cellphone 1 bara. Inig-charge ninyo 1 bar. Anong wa man nimo full? Ikuha man nimo dayon. No. Daghan nanimba pero 1 bara. Mo nang wa mga otro, wa mga usab. Yan naman, inig-uli sa ilaha. Mama, bago pagali ka ni Simba, ma. No? Nga naman ni Simba ko. Isog pa kayo. Mura makwa. Ay, ma. No? Nga naman, na-charge, pero 1 bar. Kaya nagdali-dali. Si nagtanaw sa orasan, sa namarong orasa, dukayam ng wali ng pari, ana. Dili siya mo enjoy, mo tagamtam sa nindot kaing mga pulong sa Ginoo. Suwayin ninyo. Mura mo nagkaon og litson ba? Inig simba, mura mo nagkaon og litson. Ang mga first reading, kanunay ninyo gibalik-balik sa inyong una, ayaw sa mo panagkapan sa inyong tapat. I-off inyong cellphone. Sugod sa misa. Amen? Interact sa mga first reading, i-highlight mo ang mga words nga natandog ka. Suwayin ninyo. Kinanindutan. Yang humana na, maadto ka sa Adoration Chapel, full charge ka. Hello. Hello, mic test. Ang atong microphone, 1 bar. Karon, full charge. Makadungog na mo ron. Amen? Kung full charge ta, daghang makadungog sa mensahe sa Ginoo. Pero glubat kini, there's something wrong with the mic. Itubag po ng mga tao, and also with you, Father. Kaya nga naman, 1 bar, kinahanglan full charge ta. Manang iniguli na to sa tua, kung full charge ta, puno na ta sa kaluoy. Dili maoy. Hoy. Puno na ta sa paghigugma, dili sa pagditma. Puno na ta sa pagpasaylo, dili sa pagsinayloay, kundi adoration. Asa man mag-renew ang mga albularyo sa ilang gahom? Asa? Adto sa menteryo. Unsang orasa? Ganong naibaw mo? Alam na des. Alas 12. Asa pa sila mag-renew sa ilang gahom? Adto sa langob. Adto sila sa langob nga saray tao makasud. Kung kukulam ka, naibaw ka asa na dapita. Secret. Asa pa sila mag-renew? Atubangan sa kahoy nga infested. Nga dunay mga diwata nagpuyo, maghalad-halad, magsayaw-sayaw si Lulu o si Lula. Human saan ni silang basak. Human saan ni silang mais. Maghalad-halad, ugbanawag si Lula sa mga diwende, mga engkanto, mga diwata. Uy. Kaya nga naman sunod, pangani productive. Mauna kasagaran nga himuon nila. Adto sila sa mga infested nga lugar. Nakaron, asa man ta mag-renew, mag-full charge. Ari sa iyang sakramento. Amen? Nabunyagan na ba mo? Amen?
Nakumpirmahan na ba mo? Amen? Nakakumpisal na ba mo? Mapa. Ikumpisal bang tanan? Ang uban, wapak ko no. Kasi di lang, di pa man balis Kristo ugma. No. May bukas pa man. May bukas pa ang iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. O sa isang buhay. Ang iyong pagramdam. Uy, shh. Secular na ba na? Gi-announce na ba ganina? Pwede na no? Pang religious man na no? Religious. Take two. Bawal na ba tag secular song? Pero religious man na no? May bukas pa ang iyong buhay. With feelings. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang ang iyong idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay wala ng lubos. Thank you! May bukas pa. Una nga, adoration. Nasabtan ninyo, nga nung mo luhod yun ta dito, kinahanglan mo luhod yun ta. Nga naman, si Kristo na ang Eucharistia. Ikatulo, rosary. Grabe ka powerful ang rosaryo. Every say ni mo, recite ni mo, Hail Mary, ang mga yawa, mataranta. Atong usang adlaw, nag-exercise ko, gikan sa... Ang sa'yo na itabo makaigsunan, hangyo dyan siya nako. Darwin, ayaw tawgan ng bayhana, kay we are powerless before her presence. Grabe, no? Kung kita karon bisag katunga na lang, magrosaryo, sugod ron, samot na kitang tanan. No? Kabantay mo ng inigrosaryo na to, manghuyab ta. Nga ano man na? Nindot na pangutan na. Magtanaw kag batang Quiapo, anak kayo? Magtanaw og basketball, anak kayo? Di jud manghuyab. Inig, mituo ako, mituo ang laway. Nga naman na. Sa exorcism di ay, during exorcism, ang sign, ang mga attached spirits, o ba attached lang, ang uban po nakasuod, ang sign manggawas sila, ubang mamaya sila sa imuhang na-attach man sila nimo. Ang sign di ay, musuka ka. Ano sign niya nang gawas sila, o ni biya, kina-attach man nato. Wakasuod ang uban, pero na-attach sa tulawas. Sa atong habit, sa atong kinaiya, na-attach. No? Kung sa sign nga, hinahinay sila na less ilang influence nimo, pinaagi sa huyab. Nang gawas na sila diya. Ya kung kada adlaw mo magrosaryo, hindi nawa na sila. Mamalhin sila sa inyong balay. Manglayas sila sa inyong balay. Kaya kamo mang tanan ng huyab. Maghimaya ka Maria na puno ko sa grasya. Santa Maria. Di ba? Hinay-hinay mo ng habit. Kuan siya balik-balik. Kaya balik-balik man na itong sa. Yung saan man na ito pag-destroy sa itong sa. Balik-balik sa yung devotion. Hail Mary. Di ba mo pag-recite na ko anak dito sa katong taga-Samar nga babay? Grabe ni singgit. Yan, among gisud siya sa exorcism room. Pag-recite na nako, Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is thy fruit of thy womb, Jesus. So,
Grabe, torture sila anak. Manglayas sila sa tong pamilya. Amen? Asa sila mo balhin? Sa inyong silingan. Maluoy in taon mo sa inyong silingan. Tudlui sila ni ining talagsaon nga kamatuoran. Amen! God is good! All the time! Ako mong padunggon ha, sa yawa. Okay ra mo? Ready na mo? Ready na mo dagan? Mag-uni na mo nga pasyente. Mag-uni nga pasyente na to, mga 9 seconds lang. Ako lang ipadungog ninyo ha. Ayra mo kahadlok. Ayaw pun mo dagan. Kay gukdon mo nila. No. Di angay kadlukan ng mga yawa. Yan naman, they are already defeated by Jesus Christ. Kung ituo mo niya na, tumbanan ra nato sila. Kung sa to? Tumbanan. Luke chapter 10 verse 19, I have given you authority to trample serpents. Kung sa? Trample serpents and scorpions. So that you can overcome all the power of your enemy. Nothing will harm you. Kung sa to? Nothing. Maoran ng tikstuha, kanunay gibalik-balik na ko. Kay perting hadluka, kinaunhan. Imagine ka, gidadaan kong poses dito, di ba ka mahadlok ka na? Wa mi tudlo seminaryo. Yang akong paris-pris, ako'y gipaon dito. Ikaw, reverend, kay dikon pa man ko, ikaw, reverend, kay ang imong kamot, bago pa ng gikonsekritan. Balaan pa kay na imong kamot, reverend. Na ako itaon, nagkurug-kurug na ko. Saon man ni Father. Yan, nagsinggit-singgit ng giwaan dito. Kaya ba mo, perti na kong hadlok ka. Kaya ang kahadlok na ko nagikan sa lack of knowledge. Kakulang na ko. Hindi ko na ko. Muna, nga mga pari, mahadlok, hangtod karon. Tinoo dili. Kung doon ay bunyag, na pari. Kung doon ay kumpisal, na ay pari. Kung doon ay kasal, mag-concelebrate pa ang mga pari. Mag-concelebrate pa. Kung doon ay patay, na ay pari. Kung doon ay mayawaan, asa ang pari. Tinoon dili. Mauni, ang Luke chapter 10 verse 19, mo na akong gigunitan. Nothing will harm you until karon. Wala pa kaunsa ang yawa. Why? Because we have Jesus. Amen? Manang gusto ko inig-uli ninyo, puno na mo sa pagtuo. Amen? Dili puno sa tuo-tuo. Unsa? Nig-uli na to ron. Dili sa totoo. Mapaminaw na mo sa yawa na ato paminaw ng yawa ron, no? Naghatag og talk sa mga pari dito sa Dipulog. Patanawon pa bitaw nako sila sa mga videos ng lutaw. Nang lutaw ba? Lutaw ang duha ka tiil. No? Namamiduhang na videohan ng lutaw. Perti jud lang tan-aw. Sa nga naa jud ay yawa, no. Ang pari nito yawa pero di pa na convince ng uban. Uy. Kamo, ito mo gawa. Oh, tuon na lang. Ito na madali ta. Paminaw mo ha. Your Mama Mary. Stop me, Mama. Ew! God allowed your Mama Mary. Stop me, Mama. Ew! Salve Regina. Pasensya na mo sa among tingog ha kay muki ay ang nuta. Hindi na magkaya na mayana!
Salve Regina, Mater Ita. Kabantay mo, pwede na yung singgit. Simple ba na? Salve Regina. During exorcism, ang mga yawa nga nasa tupali, di ba nato makita? Na-torture sila taman. Amen? Di sila mahilo na. Musyagit sila taman. Bisag aircon, kipaningot. Akong exorcism room kay aircon man. Kipaningot lagi ka ganina. Sa bitaw, Father. Wa mo ko kay baw. No? Una, rosary is very important. Di man na madayon ng kanang atong ilog ron sa West Philippine Sea. Ang usang nga kusinira na mo dito, gibiyaan man sa Yabana, kay ilog sa kabit. Ningon siya nga, Father, atong ipada, Father, ang kabit sa Kungbana, sa West Philippine Sea. Wa na'y gubat, Father. Na ilog ganin niya akong bana, samot na ang West Philippine Sea. Mo nang ang solusyon na ni, ipada ang kabit sa inyong bana dito sa West Philippine Sea. Muna, balik ko na ko ha. Powerful kaayo ang devotion sa Santos nga Rosario. Tudluin ninyo inyong mga anak. Pasabtan ninyo, hinay-hinay inyong mga anak. Ano man, when Mary is present, Satan is absent. Amen? Ikatulo, ay kaupat, Eucharist. Grabe ng Eucharist. Hangyo ko ninyo, ayaw ninyo si Piata bisag Domingo. Simba mo. Gawas lang na sakit mo. Exempted man mo, ana. No? Katong mga maglisod nagtindog, maglisod naglakaw, exempted mo, ana. Pero hangyo ko ninyo, hangyuan ninyong liminister nga makahatod ninyo sa lawas ni Kristo. Natong himsog pa, kinahanglan mo kalawat ni Kristo kada Domingo. Kinahanglan puno na to ang simbahan. Nga naman, si Kristo na ang lawas niya na naghatag na tuog kinabuhi. Ganta mo og example, bago lang, natong 2008 dito sa Poland, ang Ostias na taga. Nya tunga sa Ostias, yang ibutang ang tibok Ostias ibutang niya sa baso nga nay tubig. The following day tunga sa Ostias na himong unod sa tao. Kamay ra kayo. Gi-examine sa mga doktor, the flesh is real flesh. The blood is real blood. Iba mo apasa dapitang bahin sa lawas sa tao, dapit sa bumbong sa kasing-kasing sa tao. The flesh is part of the heart. Grabe, no? Kana ding imong gikalawat ganina, it is not an ordinary part of Jesus. The most important part of Jesus, because you are the most important one before the eyes of God. Amen? Mao na'y pinaka-the best nga pagkaon nga ikahatag nimo sa imong apo. Mao na'y the best nga pagkaon nga imong ikabilin sa imong anak. Ang pan na maghatag sa kinabuhi. Pan nga di madunot. Basahan ninyo, i-search lang ninyo, ang Buenos Aires, Argentina, ang Ostias na himong unod hangtod karon wa pa madugta. Ang Lanciano, Italy sa tuig 8th century 2024 na takaron, hangtod karon madugta, meaning to say, ningon siya, ang pahan nga kung ihatag kinyo, pahan nga dili madunot. Amen? Mao lang alkansi ang ditig simba, luoy kayo. Wa siya kadawat sa pahan nga dili madunot. Kinsa katumukaon nining mang pahan, may kinabuhing way katapusan. Apan ang dili mo kaon nining pahan, wala siya kinabuhi nga way katapusan. San Juan Kapitulo 6, basahan ng tibok chapter. It is all about the bread from heaven. Amen? Pagkabulahan natong mga Katoliko, naa nato ang pan nga gikan sa langit. Nya gusto man ang yawa nga dili ta makakaon nining maong pan
mo na nagtukod sa mga tinuhuan nga mga protestante. Aron di nakakakaon sa pan sa kinabuhi. Inig-adto ni mo, Skyflex naman na. Og tang. Natinga ko, usa man ang gipost sa pastor ko, amigo, Skyflex. Og juice. Yawa, jud na sila Eucharistic miracle. Kadang akong gisulti ninyo with scientific proof na. Muna akong ganun na gibalik-balik sa tanang baryo nga akong bisitaon sa sports and evangelization, ang highlight na namo, Eucharistic miracle. Aron ang tanan na itong mga igsuon, mahigugma sa santos nga misa. Dili pare ang atong gianha sa simbahan, kundili ang pan sa kinabuhi. Kung sa may naitabo nato karon, amen? Daghan nato karon, nga kikalimtan nato ang pan sa kinabuhi, giuna natong panginabuhi. Unsay naitabo, gipangkabuhi. Ikalimtan nato ang tag-iyas tanang butang. Giuna nato ang mga butang. Unsay naitabo, wa na ka mahimutang. Ngano man, nalumos na ka sa mga utang. Tinoo dili. Mana Eucharist. Tanang pari, di ba nina, bisan unsa pakaway klaro ang pari, kanang misa niya effective gapon. Kaya nga naman, ang iyang gihimo, mauman ang buhat ni Kristo. Dili man na iyang buhat. Kanang administration of the sacrament, it is the work of the Holy Spirit. Una, ayaw na mo pilig pare. Uy, mabalhin, hindi ko ganahan ng pari sa mabulo, ari ko diri siya. Talamban ako kay ganahan, diyo ko din pari. Ayaw, immaturity na siya. Ang imo ding pagkakatoliko, sama sa manggang nga hinog, ahat. Hinog, pero nakatilaw na ba mo? O hinog, nga mangga, pero ahat, nakatilaw mo? Inigkaon ninyo. Ang imong gwapong-gwapa nga nagway, no? Maguba. Pero kung hinog ang saktong pagkahinog sa mangga, sa may tabo, di maguba ang imong dagway. Hastang liso, imo pang gitilok ni mong liso kay pertidyong tamisa. Mao na mga Katoliko nga hinog. Pangutan na imong tapan, usam ka, ahat o saktong pagkahinog. Therefore, ayaw na pagpili-pili og pare. Amen? Kinsa ang atong gianha sa Santos Kamisa, pare, dili. Ang pan sa kinabuhi. Amen? Ang pan nga gikan sa langit. Muna kalainan na to sa pastor o sa pare. Ang pastor, nagdaag mga butang. Kung sa may daas, pastor, sardinas, noodles, bugas. Kaya kung magdako no, matod pa ni Pastor Noe Dura, kung magdako no sila Biblia, manago ang Katoliko. Kung sa ibuhato nila, magda sila noodles, magtapok, manggawas ang Katoliko. Kaya ang pastor nagdag butang, pero ang pari, wa joy dang butang. Kaya ang da sa pari, ang tag-iya sa tanang butang, ang pan niya gikan sa langit. Atong pakpakan ng atong mga kaparian, atong higugmaon atong tanang kaparian, amen ba? Atong duawon pud sila. Kay basig wa na nay klaro ng ilang aircon, pulihin ninyo og aircon. Modubli ang ilang pagserbisyo o paghigugma kaninyong tanan. Amen? Nalipay ba mo karong gabi una? Ikatapusan, ang letter S. O sa mang S? Sacramentals or sacraments? Ang sacramentals, unahon na to, para hindi na ako mag-discuss ani unya, ang holy and exorcised water. Alitas holy and exorcised salt. Kinsay unang nigamit ining holy and exorcised salt para asa ni atong basahon ang ritual sa simbahan. Kaya di man ni ako. Wa jud koy ako. Ang ako kini ra jud pagkamakasasaan ako. Tanawan ninyo unsay gisulti sa simbahan. Ang unang nigamit sa ang holy salt si Prophet Eliseo. Nana sa ritual. Para asa day siya?
Tungod kay ang usa ka sapa gipoison sa 2 Kings chapter 2 verse 19. Gipoison sa mga daotang tao. O niya ang nanginom na tumaong tubig, nangasakit, kay gipoison man. May gani kay gipada sa Ginoo si Prophet Eliseo, iyang gi-bless ang asin, o iyang gi-sprinkle sa sapa. O ang tanang nasakit na ngaayo. Gi-save, giluwas ni Prophet Eliseo ang katawan sa Diyos using holy salt. Nasabtan. Nakita rin may makagamit aning holy salt. Mga pari ra ba? Mga exorcist ra ba? Atong basahon ng ritual. Ningon ang ritual din humbly we implore your boundless mercy that you would dine of your goodness to bless and sanctify this creature of salt which you have given for the use of mankind. Kisay mo gamit? Daghan mo yung pasyente, nagtestimony, nilain nagsakit, kalit nagsakit ilang lawas, ipalatay, ganana, na tinuod man na. Nikaon sila o holy and exorcised salt, nisukas sila o completely healed sila. Labi no? Karon ang inyong salt, dili na holy salt. Holy and exorcised salt because of Christ. Itong pakpakan si Kristo. Sunod, unsay gamit sa holy and exorcised water? Abi ninyo, libuan na ka mga tao nagtestimonya about sa holy and exorcised water. Ningon din let the scripture serve you in expelling demons and cure diseases. Unsa to? Expels demons? Manang sprinkle na ninyo. Kung mahimo, magpalit po ka ng sudlanan sa holy and exorcised water, sprinkle, tudluin nyo yung mga anak before matog, sprinkle, kay daghan nga gibangungot nga harassment sa demonyo. Pero di tanan. Asabtan, labi na mo adto mo laing lugar o kwarto nga wa na joy natog. Wa na puy sa dugayng panahon. Gamitan ninyong sacramentals. Daghang nga sakit ni anak nga matug bisan asa. Nya matingan lang sila nga way findings ang ilang sakit. Morning gamit sa mga sacramentals. Asabtan, kung effective ang mga oil ay tubig sa mga albularyo, how much more ang ritual sa simbahan nga nag-bless sa inyong tubig karon. Amen? After sa blessing, holy and exorcised water. Unsa intensyon sa simbahan? Dili ni intensyon ni Father Darwin. Ato lang ipasabot ha. Parang dili ta mga fanatic. Ningon din expels demons and cure diseases. Muayo og mga sakit. Naana sa ritual, di na ka Father Darwin. Nalipay mo Hey, doon ako kaganina, Father, na ayaw jud ko. Because, ikaw po na Oo, nanay na after honestly, daghan kayong mga testimonya. Kamu na lang share sa inyong tapat. Kay mabuntagan ta. Ang ako radyo, dituor jud ko sa simbahan. Kay ato pagtuo, may makaayo na to. Amen? Unsa pa may lain? Kawas niya makaayo kini sa mga oppression, sa mga lumay, tinuod niya doon na lumay. Follow and subscribe lang mo sa Facebook page nako o YouTube channel kay naatay mga sharing dito. Daghang pamilya karon na bungkag tungod sa lumay. Hoy. Nganong nahibaw ko ang mga banggiitang manglulumay nagsurrender na nato. Ang ilang lumay gihatag na nako. Father, ikay gamit ana, no? Ngayon ko di na kinahanglan. Char. No? Bitaw, atong gipang-renounce ang ilang mga lumay. Grabe kayo. Yan din ako ma-describe o masulti ninyo tungkol sa kadaghan. Para asa din mauni protection nato. Kini extension lang ni sa sacrament. The most powerful is the sacrament, the source. Sacramentals are instituted by the church, while the sacraments are instituted by Christ Himself. Mana mo duol jud tas pare. Nakaron. Mana sacramentals? Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Masa to? Kung imo din gamiton, delivered from harm. Kaganina din doon ako, Father, na-disgrasya akong anak. Pero wa siya touch siya. Kaya nigamit man siya sa sacramentals. Kada nga mga storya ba,
ibaliwa lang na to kung watay pagtuo sa gitudlo sa simbahan. Amen? Pero wala ni magpasabot, hindi na ka masamad. Wapo ni masabot, hindi na po ka, madisgrasya, kay usay, danghag man ta. Nag-drive, nag-cellphone. Unang nakabangga na hinuon. Yung sa pag-ingon din Ingon din let such homes enjoy a spirit of goodness, an air of peace. Ano sa to? Spirit of labi na kung wa mo, di na mo magkasinabot sa inyong pamilya. Sprinkle ninyo ang holy and exercise water. So nagsuroy na tong team sa inyong mga habak. I-surrender na. Kay dili pariha ang tinubdan sa tabang og parat nga tubig. Ano sa to? Dili pariha ang tinubdan sa parat og tabang nga tubig. Sama sa nga paagi kanang inyong habak orasyon dili na sama sa source, sa kahom nga gikan sa Ginoo. Ang oil, i-consecrate ninyo sa inyong senses. Masyak lagi mo kay kining akong gipaambit, di po tanan maayo. We need doctors. Di po ta fanatic. Amen? Kung sa isulti sa doktor, follow their medical advice. They're experts. Hindi ta mo supak nila. Listen to them. Pero kung ilang tambal o diagnosis nila, okay, klaro, if there's something wrong sa imong sakit, need ta sa sacramentals. Even natural illness, pwede na ayuhon. May makapugong sa Ginoo. Powerful man siya. Amen? Pero we need doctors. Ingon ang Ginoo, ang may sakit, ang may lawas, wag maginanglag doktor. Si Kristo yung ingon na. Therefore, kitang tanan ang ginanglan og doktor. I-consecrate ninyo ang prayer of consecration of senses. Mga nanay, mga tatay, paminaw mo, akong gi-post sa akong Facebook page, gipin dyan na nako, parang inyong magamit. Kung ano mo kasabot sa inyong anak, i-consecrate ila senses. But see to it, you practice cares. Confession, adoration. Kanang confession ay bayad? Adoration ay bayad? Sakto to Ebanghelyo. Why bayad? Ang paagi sa Ginoo. By the way, ang mga religious items ngayong gi-avail, gitabang din na nato sa mga scholars. Doon na natay 50 ka scholars. Nya 15 ka mga seminarista. Kaya nga nung daghan, 7 pa man to, niabot 15. Kaya may niduol na ko, Father, musud ko seminaryo, Father, public, may Father. Makarelate bang ko sa una? Kaya unsi man may kabuok. Unsi rin may kabuok, igsuon. Makakaon na may maglungag. Munang, dahil niduol na ko, nagpatabak in town sa, Dong, kung sa may akong mahimo, Father, pirmahi lang ning akong kuan, Father. Nga mo tabang ka nako. Sagwa ko'y kwarta lang, pirma na yun. No. Siya, Father, tabangan lagi. Ayaw ka problema na dong. Suda dito. Problema na sa Ginoo. Kaya nga naman, kung mamatay si Father Darwin, doon ay mo puli. Amen? Kung matigbak si Father Darwin, doon na mo puli. Kaya doon na naman nag-donate na to 1.2 hectare for permanent office of healing and exorcism. Kung itukuran na to, o dako kayo nga building para sa training sa mga pari nga ganahan. Ngayon ay deliverance team ang ilang parokya. Mo akomodita nila for training. Doon na po'y dormitory. Kaya lagyo pa ng uban, Luzon, Visayas, Mindanao, mga bisita na mo dito. Na po'y lain sa Canada International. Munang bisag to Arakos, Valencia, magtagalog ko. No? Nahirapan sa pagsasalita ng mga salitang ugat na binubuo ng mga barikos. Ubay-ubay naman nagsunod sa atua na inspire. Amen? So katong mga wa din i-share ninyo inyo knowledge. Pwede ninyo ma-share ganin ang sacramental sa mga pastor, mga dili katoliko. Ang di naman dawat nila ang sacrament. And sacraments, para lang sa Katoliko. Ang 7 sacraments, para na sa Katoliko. By the way, ako i-verify itong ingon ni Lalin nga, katulo siya gikasal, kausara siya gikasal.
Pero atong una ning kasal, tungod to sa demonyo nga nisugo, gi-break nato ang iyang seal and consecration. Kay siya may nag-bless sa ilang singsing. Kato si Prophet Joel nga nisud niya. So ato lang gi-break ang seal and consecration sa ilang kasal. O gipanalangina nato sila. Dili to katulo sila gikasal ha. Kausar man ta kaslon. Amen. So ang mga candles, tanan nga mga religious items nato i-bless ningon ang simbahan human sa blessing ang intention sa simbahan mao ni may these religious items yung kanang cross, medals, rosary, handbook para asa na may these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm, tanawan ninyo, unable to harm the afflicted, your priests and people, and to whomever these religious items are used in the exercise of liberation and deliverance. Musay gingon din mightily restrain the devil, the demons, and all unclean spirits, rendering them powerless. Unang gamita dyan ang inyong mga sacramentals na aninyo. Maunay intention sa simbahan. Rendering them powerless. Amen? So ang protection na to, naa sa sacramentals. Ikaduha, naa sa sacraments. By practicing cares. Kung sa ito meaning cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Ang akong igagaw, padong mi dito, na nag-invite nako nga mag-relax mi sa day off nako. Well, on the way mi dito sa Nasaron, on the way mi dito sa resort, ingon siya nako, Pads, sakit kay kong mata. Natanaw ko siyang mata, dunay gamay nga unod ni gawas. Puwa kaayo. Nako siya gingnan, Manoy, magpa-check up tas doktor. Pero padung pamantamang lakaw, dali, ako gi-consecrate ang iyang, matod pa niya, mani ang description, katagakon, sakit kaayo, mura katagakon ako mata. Kasi rin lang Manoy, sunod adlaw, ato na ipa-check sa doktor. Ako siya giingnan. Pero before that, kay padung pamanta mag-relax, ako sang i-deliverance imong sakit. Using the oil, katong prayer of deliverance. Ang order sa prayer of deliverance, kung wa nila ma-discuss ka ganina, ako gingapong i-post sa Facebook page nako ang order. Napalit mo ka, libro ni Father Sikia o Grifferger, makatabang na natong tanan. Amen? Kung sa'yo naitabo, makaigsunan, pagkaugma, ako siya gipangutana, musta naman? Nawa na ang ni sidlit nga unod sa iyang mata. Ug Father, wa na mo sakit ang ako mata. Amen? Yan, ako mo ito ipa-doktor. Ato-ato na niya, makasave mo. Yan, di ba jud gamay inyong masave? Dako kaayo. Makabayad na mo sa inyong utang. Nalipay ba mo karong adlaw? Paminaw mo. Kamo, kung doon na may family members, i-deliverance ninyo. Tauga ang pari for confession, anointing of the sick, tulujod. Eucharist. Ito na sa hospital, na may chaplain sa hospital, tulo ang pangayua sa pari. Confession, anointing of the sick, and then Eucharist. Nya, kamo, as a family, mag-unite mo, renounce sa inyong giduulan nga albularyo. Ang dami inyong kaugalingon, daghan kayong ayuhon sa Ginoo. Amen? Na may mo text ako, Father, dadul ka na ko diri sa Chungwa, Father. Jadi na ko maadto. Maubit ang gitudluan na mo na ako sa prayer sa simbahan. Kikitang tanan, nakaambit sa pagkapari, pagkahari, o pagkapropeta sa atong Ginoong Heso Kristo. Kano sa bunyag. Masay buyag. Bunyag. Hindi kay buyag.
Nalipay ba mo karong gabi una? Karon, ako nga, i-bless. Wala, nanuroy na sila. Nanuroy na sila kuha sa habak. Walang toko. Daghan ang habak yung barkiloy. Kaya amo ning i-renew, ibaligyag balik. Iba mong habak ng pinakamahal, 50,000. Paminaw mo ha, paminaw mo. Kung mahal gani inyong habak, high rank ang demonyo na adiha. Uy, paminaw mo. Kung bratuhon ninyong habak, mga bukot-bukot rin ng demonyo. Ay bratuhon raman. At tinuod, ako magbinuang. Kay doon na hierarchy of evil spirits. Doon na sila hierarchy. Doon na po yung hierarchy of angels. Doon na po sila hierarchy. Mo nang kinamahalan ang imong habak. Paminaw. Hoy. Kay ang uban, mawili sa ilang habak. Kay nabaligya ang kabaw. Nabaligya ang ilang baktin. Po ka baktin. Para sa usa ka habak. Mo nang pasensya na mo, naatay kordon, kay daghang nangasuko nako. Tungod ni ini. Nasabtan ninyo? Dili ko arte ha. Masibig mo, di magpaduol si Brother Darwin. Security reason na siya. Nasabtan ninyo? Uy. Ha? Ha? Naay di man mo surrender. Ngano man, mahal kayo ilang habak. The more mahal inyong habak, you consecrate your life to evil spirits. Mo nang gubot pas lukot inyong pamilya. Nasabtan? Ha? Ang naitabo sa bais, siyam kabuk ng griak. Yan dito sa bais, ang katong ng griak, katong poses, nitudlo sa bag. Sige anak, tudlo sa bag. Ningon po ako mga kauban, kinsa maning bag. Dugay kay mo ang kontag-iya. Brad, ako na Brad. Sister, doon na jugoy kay bulungan ning baga. Kaya mga demonyo, kay bawa asa sila nagpuyo. Pagtanaw na mo, puno sa mga habak ang bag. Ilang gitaguan, kay kwaon ni Brad Kaloy. Mo nang the more high rank ang demonyo, mahal ang habak. Mo nang the more lisod kaayo ang pagbuhi ni anak. Ano man, na-attach na ka sa demonyo. Nasabtan ninyo? Daghan pa kayo explanation ana nasa YouTube channel na to. Follow and subscribe mo sa YouTube channel na to. Sa Facebook page na to. Kada adlaw mag-share ta og mga nindot kaayo nga experience na to. Makadugang na to kada adlaw. Amen. So karon mag-bless ko, magsugod tag blessing sa inyong mga religious items. Unahon na to ang salt. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The blessing of salt. You creature of salt, I purge you of evil by the living God, by the true God, and by the holy God. By the God who ordered you, through Eliseus the prophet, to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may phantasm and wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty everlasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would dine with goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything which it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Christ our Lord. Tanan yung salt because of the prayer of the church, holy and exercise salt. Tanang pari, basta gamiton nilang ritual sa simbahan, after sa blessing, it is the intention of the church prevail. Ang mo prevail ang intention sa simbahan, dili intention sa pari. Unang ako, sa exercise ko, ako gamit yun ang ritual sa simbahan.
para dili akang ako kagalingong intensyon may mo-prevail kundi ang simbahan. Ang inyong salt, holy, and exercise salt. Sunod na to i-bless ang inyong tubig. You creature water, I purge you of evil, in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels, with the power of the self-same Jesus Christ our Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by far. O God, offer man's salvation, those dispense wondrous mysteries, with efficacious sign of water, hearken to your prayer, pouring forth your benediction upon this element, as we consecrate with manifold purifications. Let the Scriptures serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness and an air of peace, freed from baneful and hidden snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that will therein be banished, so that they may possess the well-being they seek, upon calling your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sagulin niyong salt and yung tubig. The Lord be with you. Author of invincible strength and King of conquerable in power, ever the glorious three triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the differing enemy, who malignly potent down hostile influences, prostrate and fearsome we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water, make it honored and sanctify it with a Jewish witness, wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease, venomous terror be driven afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us, as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Sunod na to bless ang inyong olive oil. Kinahanglan dili mineral oil, should be olive oil. Kung wala na dyan lain, kung naadjud ang olive oil, the best. Okay? Natiban ininyo, gabantay mo, na maglinya nako, inighuman nako, security reason na siya. Yan man, daghan na nasuko nako. Yan man, daghang makubag kaldiro kung ato isulting kamatuoran. Uy, una ako no, ang nagama ni itong habak, 50 mil kada habak. Yan, mubalik na sa sakramento nga, way bayad. Kinsa may kasabad? Kinsa may dumtan? Kamo? Ako. Uy. Unang pasensya na mo exit ko dahil kahuman. Di man managad sa Darwin. Di managad. Ano man, ingon anak kabililon ang pagsulti natos kamatuoran, andam kita magpakamatay. Atong ibutwag ang isabwag ang kamatuoran. Bisan padugo ang sukli ni ini. Amen? Kumawa si Father Darwin, gikawat sa mga manananggal. Sa mga wakwak. Nagtuko mga wakwak, mga storyer na. Tinuod man di ay. Lapas na po ang mga wakwak ni duol nako. Uy. Kahuman ni madugang nga na po ang mga wakwak. Yung mga ito naman sa office. Pader, mga kaliwat, ping mga ungo. Ay, tinuod na. Grabe, no? Mag-overtime sila. Nya, gamitan na ninyo mga sacramentals, dili na itong mga ikog sa pagi, dili na itong mga bagakay, gamitan ninyo ang holy and exercise water kung doon ay buntis sa inyong pamilya. Kung doon ay maglagubo sa babaw, butangin ang inyong babaw og holy and exercise salt. Di na namutugpa. Uy, asa na tugpa? Sa inyong silingan. Tudluin, tahog sacramental sa inyong. Tinuod na, ako magbinuang. Pero sa mga wala ka experience o dili exposed sa mga deliverance and exorcism, mura na storya sa DYHP. Drama. Storya ba na? Di na tinuod. Pero tinuod din na. Sunod na to i-bless ang inyong oil. The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord. God's creature oil,
I cast out the demon from you, by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain. Let the Osiris power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind till you use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, your Son, the Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as the love of the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead in the world by fire. Lord God Almighty, before whom the host of angels stand in awe, and also the service acknowledge, but please you to guard, feebly to bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it to anointing the sick, so that when they are made well, they give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which are blessing your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of visitation from man, made in your image and redeemed by precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of the serpent, through Christ our Lord. I hope inyong tudluan tanan yung family members nga na-adjud sila'y sacramentals. Gamay nga oil, gamay nga salt, gamay nga holy water, wherever they go. Okay? Para maprotektahan nato ato family. Sunod natong i-bless, incense, general blessing ang sunod, candles, rosaries, Benedictine cross, Benedictine middles, Saint Benedict nga cross, rings, bell, sacred images of God and of the saints, scapulars, rosary guide, novena, handbook, all your religious items. Yan ang inyong gisuot nga pa ninyo pa-bless. Ito i-appeal sa intention. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the church. Grant now in your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on all the religious items, that we will henceforth use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Thine that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted your priests and people, to whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever this kept, may unclean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. This we ask in the name of Jesus Christ our Lord. Tanan ninyong religious items, holy and exorcised sacramentals, isuot o gamitan na ninyo kanunay. Labi ng mga tiawan nga lugar, ang mga demonyo hadlok na ni Ana, as long as we are practicing Catholic. Amen? Yan, memorizean nyo ang page, bisag page 81 lang sa Deliverance Handbook. Page 81. Anong itom nga? Kahan. Kunya, ang orders sa Deliverance Handbook, ang iyang orders sa nasa Facebook page ako, parang makalipat mong tuan dito ang order sa pag-deliverance sa balay o pag-deliverance sa inyong mga masakiton. Nalipay mo, wala? Ha? Unya, nainang mutana na mo, ang office na to sa Valencia, Thursday to Sunday. Katong nag-inquire, alas 8 sa buntag, whole day dyan na siya, kay additional catechism, way hunong catechism na to. Kay, tungkol sa kakaraan sa tong simbahan, di matabag, usa lang ka, oras. Amen? Ako mong encourage nga basa pa jud mo dugang sa mga catechism sa simbahan para dili mo mutudlo sa inyong kaugalingong opinion. Sa inyong kaugalingong refleksyon lang. Kundi sa atong divine institution, the Holy Mother Church. Amen? So, kung palit mo, ginamos, doon na may pakapin una. No? Doon ako ipakapin ninyo ron. Ako mong i-consecrate inyong senses. Gamitan ninyo ang holy and exorcise oil. Manindog tang tanan. Muna ni katapusan ha. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, recite with me, with great devotion, atong i-renounce ang atong mga superstitious belief, ang atong occultism, ang mga albularyo nga inyong giduulan. Kung mahimo, kining maong prayer, kung mahinumdum mo sa inyong mga albularyo nga inyong giduulan, i-renounce sila specifically.
in front of the Blessed Sacrament. Na diha ang renouncement of the occult. Pero kini ato ron, partial lang ning renouncement. General renouncement lang ni. Pero makahimnumdo mo sa mga manghimalad ninyong giduulan, nagpatagna mo, nagpaorasyon mo, nagpahula mo, tanan nga mga faith healer nga inyong giduulan, i-mention nyo ilangan specifically. I-renounce in front of the Blessed Tabernacle. Okay? Ang inyong mga lulo nga mga mangkukulam, mga wakwak, mga balbal, i-appeal ninyo o renounce. Karon, mag-examine na taron. Kinsa tong akong ipanduulan, katong manuto, ma-appeal pang hukaw, saka, baho ba tong laway, mama? No? Sanay hukaw nak. Yung saon rin nato, di na ko paliguog tulog adlaw. Ew. I-appeal ninyo renounce. Ha? Atong lulo ninyo nga nay orasyon, batok sala sa mananap, orasyon sa paglumay, orasyon sa mga bisan unsang orasyon. San David, San Solomon, tanan. Specific sila in front of the Blessed Sacrament. Itiban ini, daghang mausab ninyong mga anak. Daghang mausab na ito nga kinaiya. Nalipay mo wala? Nya, gadwa lang atong kausaban. Kaya nga naman, kanunay na takanagabat o grasya, pinaagi sa sacrament. Ang sacrament yung makausab na to. Kaya naadiha ang tinubdan sa tanang grasya. Amen? So ito i-recite with great devotion ang renouncement na to. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sabat mo na ako. In the name of Jesus. I renounce all my superstitious belief, all the occult practices of my ancestors, and my own occult practices. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occult practices of my ancestors, and my own practices, rituals, meditations, which are not from the Lord. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occult practices, my own rituals, meditations, cult, which are not from the Lord. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Amen. Karon, magkimol lang kog simple form of deliverance. While nag-deliverance ko, ipahid ninyo ang holy oil sa inyong lawas. Na kung doon ay mag-react, relax lang ha. Pasagdi rin na mo singgit. Okay? Kung ay mo singgit, labing maayo. Okay, masayo taron. Bow down your head. In the name of Jesus. Ako na pray ha? In the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon you. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links, and bandages within all of them and fill them with your presence, love, healing, and consolation. In the name of Jesus of Nazareth, to his tremendous power as God, and his most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind, and cast out the spirit of obsession, the spirit of infestation, the spirit of obsession and oppression. I command all of you to depart, all of them, and fill them with your presence, love, healing, consolation, and inspiration.
Amen. We do implore, O Holy Lord, Father Almighty, eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubt through the night of this world, that they may show the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of the heart, the better to acknowledge you as the one God, the Father in the Son in the Father, together with the Holy Spirit, and may they deserve to enjoy the fruit of this covenant now and forever through Christ our Lord. Amen. Well, nag-pray ko, doon ay namugat, nasakit nagkalit ilang tiyan, ilang ulo. Doon mo sa Monsignor Quintanar nga team. Okay? Utana mong Monsignor Quintanar, kaya doon na siya ipang-promote ng mga team nga mo process ninyo. Okay? O niya, padayon mo, kung doon na mo yung third eye, i-close yung third eye, page 204. Daghang ma-close na niyo. Mag-react mo, na atay team din sa Archdiocese sa Cebu, ako di. Adto mo nila. Okay? Ako i-consecrate inyong senses. I consecrate your forehead that you may accept the cross of the Lord. Kurusin yung agtang. I consecrate your ears that you may hearken the divine precepts, ang inyong dunggan. I consecrate your eyes that you may see the grandeur of God, inyong mga mata. I consecrate your nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ, ang inyong ilong. I consecrate your mouth that you may utter the words of life, ang inyong baba. I consecrate your chest that you may believe in God, inyong dughan. I consecrate your shoulders that you may take upon the yoke of His service, ang inyong abaga. I consecrate your hands that you may work to glorify His holy name, ang inyong kamot. I consecrate your feet that you may walk in His ways, ang atong mga tiil. I consecrate your whole being in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, that you may have life everlasting, you may live forever and ever. Amen. Receive the salt of wisdom. May it be unto you a sign of reconciliation to life everlasting. Amen. Kaon mong gamayng salt. Katapusan, human yung deliverance ay mo kalimot sa cleansing prayer. Ang cleansing prayer, pinaka-importante. Protection ni against sa panimaw sa demonyo. Retaliation nila. Okay? Sabat po na ko, mag-cleansing prayer ta with great devotion. Heavenly Father, in the name of our Lord Jesus Christ, our Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus Christ, from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession, and went us with the gifts of the Holy Spirit, and refresh our body, soul, and spirit, and made the sign of your holy cross drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Nalipay ba morong gabi una? Salamat sa Ginoo way ni Singgit. Aliyog balingkod ta? Kaya doon na isulti si Padre. Mas Marlito. Mga kaigsunan, may gabi, God is good. So atong punan, imbes all the time, sobra. God is good. Mas maayo pang sobra. Kay samtang padong ka mangumpisal, ang Ginoo nag-andam na nimo og sobra nga pasaylo. Muna nga angay na tong daigon. So ang akong role nga lisod nga role, kay nga naman, sa bisan asang barangay,
ang tigdalan Las Petro Max mo'y mahibilin. Mga kaigsunan, akong inarate ninyo ang mga pasalamat. Number 1, daigo nato ang Dios. Daigon. Daigo na to ang Dios nga sayang pag-imbitar nimo ni sanong ka. Daigo ng Dios. Daigo ng Dios nga sayang gusto nga iyang mensahe mahidangat nga ni kanato iyang ipadala ang iyang sulugoon. Si Padre Darwin Gitngano, daigo ng Dios. Mga kaigsunan sa inyong pagdaig sa Dios. Gusto sa Dios matod pa ni San Pablo nga kita madato diha sa pagtuo, diha sa kahibalo o diha sa panulti. Mao na apil sa pagkadato nato, go to confession ASAP. Ha? Klaro, dili na magpili og pare. Iampo ninyo ang mga pare. Kay kanang kalawat ninyo nga laing simbahan yung isimbahan kay naglikay pare, dili na grasya, disgrasya. Klaro? Okay. Now, ang ipadala sa Dios dinhi nato usa ka tawo nga wa na makinahanglan og pagdaig og pasalamat. Kay ngano man ang giingon ni Father Darwin, ang gidala sa Ginoo grasya og sa to? Grasya og kamatuoran. Ang naa sa grasya kamatuoran, nakasabot nga ang pagdaig pasalamat iya ra sa Dios. Sakto dili? Oh, sa mana daigo na to ang Dios sa kanunay. Ha? Si Padre Darwin nakasabot ni siya nining linya sa Latin, non nobis domini non nobis. O sa Bisaya ana, not to us Lord, but to your name be glory and honor. Daigo na to ang Dios. Oh. Muna, as you go to your different parishes and as you serve in your parish, ayaw nagdiman o pagdaig o pasalamat. Non nobis domini non nobis. When you are in the state of grace, when you are in the truth, di na kamo demand niya na because we are only serving one God and He is worthy of honor, praise, and glory. Pakpakan na to siya. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo na kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagaom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Daigon ang Dios. Hello. Okay, mamiya ta sa simbahan nga limpyo. Dadoon ang mga batilya sa atong mga giibnan nga mga tubig. Walay basura nga ibilin, palihog. Kaysa sa buntag ang misa nato ugma. Palihog lang, walay basura nga ibilin. Daghang salamat. Ug ang mga lingkuranan, gikan sa mga lingkuranan, dili ipagawa sa simbahan. Kay makawagtang ta, daghang salamat.
Usbon ko palihog og kanang maintain ang kalimpyo sa ato ang simbahan. Dad-a ang inyong mga basura. Palihog lang. Salamat.